Panya. Maura to yung pakpak, pinakakusog nga pakpak. Gikan pataon ni Tagpilaran, Bohol. Salamat, Padre. Asa mo ko ani ka na? Okay na. Nahadlok na hinong ko sa introduction ni Padre. Wala ba ko kasuksok og piso ani hong lapalapa, no? Maadjong gabi ninjong tanan. Manindog sa ta, na. Sige, aron mapahiluna to kaugalingon na please find a comfortable position in standing katong mga wapay problema sa tuhod, tindog, katong arthritis na lingkod laman, na. Kindly adjust yourselves. Unya aron mapahiluna atong kaugalingon diha sa atong pagpamalandong karon, kindly gently close your eyes. Atong piyungon usa atong mga mata diha sa kahilom. Unya ibutang usa na inyong mga gipanggunitan og namanggaling, no? Cellphone, mga pitaka, unay gadala og titulog yuta, ibutang usa, no? Ibutang usa, no? Aron makapamalandong kita, makapaminaw kita sa lihok sa atong lawas. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Imagine to karon, hunahunahon na to karon nga naa kita atubangan sa Ginoo ang labang makagagahong nga mo'y hingpit nga magbubuot sa ato nga kinabuhi. Na diha sa kahilom sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna, sa atong salabutan, atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang di maisip og naghingapin nato nga mga pasalamat sa tanang mga panalangin nga iyang gihatag kanato, gipaambit o gipiyal kanato, dili tungod kay angayan kita, apan tungod kay maayo og mahigugmaon siya kanato. Labaw sa tanang butang atong pasalamatan ang Dios sa gasa sa kinabuhi. Salamat o Dios nga hakaron buhi pa kami, buhi pa kita. Salamat nga makalakaw, makadungog, makakaon, makaadto pa kita sa mga dapit nga atong atuan, makasilbi pa kita sa simbahan o sa katilingban. Thank you, Lord, for the gift of life. Salamat o sa Diyos sa gasa sa gugma nga imong gihatag kanamo, pinagi sa mga tao nga nahigugma kanamo. Among mga minahal sa kinabuhi, kauban sa pamilya, kabanayan, among kapikas, among bana, among asawa, among mga anak, mga ginikanan, mga kauban sa trabaho, mga kaubang parokyano ug ang tanan nga nahimong tipik o kabahin sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa pinakadakong gugma nga imong gihatag kanamo, ang paghatag nimo sa imong bugtong anak aron magpasakit, magpakamatay ug mabanhaw ug nabanhaw alang kanamo. Salamat Ginoo sa gasa sa pagtuo. Taliwa sa di maisip nga mga kadisdanan, mga suliran, mga hagit nga among giatubang ug midasda sa among kinabuhi adlaw o gabi, naningkamot kaming makabaro. Sa mga panahon nga naluya kami Ginoo, hatagi kami og dugang kalig-on sa kusog. Sa mga panahon nga gubot ang among kinabuhi, gubot ang among hunahuna, gubot ang among kasing-kasing, hatagi kami malinawon og malipayon nga tanlag. Sa mga panahon nga nahugno kami Ginoo, tungod kay wa na mo madawat ug wa na mo maangkon ang amo mga gipangayo diha sa among pagampo, ug nga daw murag wa madungog ang amo nga mga pangamuyo, dugangi ang among pagtuo kanimo. Daygon kanamo o Dios ug angay kanamong pasalamatan kay kun wa ikaw, wa gayud kami mahimo. Tabangi kami nining hamubo namong pamalandong karon, nining maong nindot nga kagabhion nga imong gihatag kanamo. Ipatuhop ang mensahe sa mutag-satag sa kakasing-kasing ug ablihang among matag-satag sa kakaugalingon sa pagkaamgo nga ikaw uban kanamo, labi na nining mga balaang adlaw sa Kwaresma ug sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Hatagi kami kalinaw Ginoo.
kalinaw sa among kasing-kasing, among kinabuhi, among pamilya o kabanayan, among parokya, among lungsod, among nasod, o labaw sa tanang butang, kalinaw nga ang makahatag, maulamang ang imong balaang Espiritu. Okay. Praise the Lord, no? Palihog mang lingkod, no? Ako pagtahod sa tanan nga na dinhi, no? Una, pagtahod nako sa duha nato ka mga buutan nga mga pari sa tong Paris Priest, Father Windel, o ni Father Yunting, ang iyang kaabag nga pari, our sisters, no? Na sila sister dinhi, sister, mayong gabi. Mga kadakuan sa simbahan, mga senior citizens, mga lumilihok sa nagkalain-lain nga mga kahugpungan sa itong parokya ni Senior San Roque, mga young people, mga senior citizens o guban pa nga na din hikaron, ladies and gentlemen, mga makita o di makita, kanino yung tanan sa makausapa, maazong gabi. Kapasalamat ko o nasa na nila atilo o mga kauban kay nakabalik ko dinhi sa Lipata. Dinhi man ko madestino o pastoral exposure sa eskwela pa ko sa San Carlos. Ulitaw pa ko ato. Ang kura paruko ato si Monsignor Dosado. Unya diha pa to silang Father Board Soto kay nomdo mo. Father Rican Cañete unya nabalhin sila himpuli si Monsignor Rolando Jimenez. Monsignor Rolando katong sputing bito sa maglong sleep kanunay, no? Pina-insert na dugay na to 2002. Mga daghang pag kaila dinhi mga askil pa man gihapon. Salamat kay jamo pay giango-ango. Daigo na to ang Dios sa makausap hatagan sa masipang pakpak. Sa di pa kumusugod, igrito sana inyong kilid. Tanawa na inyong kilid. Tanawa. Ingna, my life is your life. Ingna. My joy is your joy. My utang is your utang. Jamon mo ito. Mahadlog na babayrog utang. Bito salamat kay dugay ma-arrange na schedule katulumi ka sibog-sibog ani kay daghampo ko ka jog schedule bago po ko uli gikag Mindanao unya kay nga mga talks pod ani napasa uli po ko rin human ani balik na po ko Bohol niya mo balik na po ko Mindanao karong sunod semana. Pero sige lang, ang importante, buhi. Amen? Naigamay na kong pamalando nga giandam alang ka natong tanan. Kinabuhing malinawon o malipayon, pangandoy sa matag Kristohanon. Way laing kinadak-ang kalipay o bahandi nga gipangita nato labaw sa tanang butang kanang malinawon imong kinabuhi, di ba? Nakoy next slide please. Nakoy nakitaan nga mura og gi-cross stitch sa kumbento sa mga madre. Ganahan ko kayo hunahuna ani. Ingon dinhi, when you are at peace with yourself, every place is home. Natandog ko ani dito ni sa mga kumbento sa mga madre sa Espanya nga hong nakitaan. Nay iring nga natog sa basket nagiingon dito og malinawon kuno ko sa imong kaugalingon bisag asa kay pahiluna matawag na nimo panimahay. Piskay kaayo. Kamo mga alagad sa simbahan dinhi, kamo mga parokyano kahibaw mo endangered species na tagsugod. Nihit na ning gakanihit na mga tao, labi na sa mga bagong tubo, gakanihit na ning mga batanon nga mga manginlabot og simbahan. Gauna-una bitaw ko sa parokya na Bohol. Og mga matay ta kita, mga 40 years old up, kinsa na kay mo dazong og karo? Kinsa na kahay mo hinlo og simbahan?
Daghang mga batanon no di na ganahan makig-involve og simbahan. Mura na tag-tarsier, endangered species na. Mga madre nihit nagbukasyon sa mga madre ron. Bisan sa Bohol, gibantog man ang Bohol nga daghang bukasyon karon, nihit nagbukasyon. Sa seminaryo ron di na para sa unang daghan kaayong magpari. Gani ka nang magpamisa ron, kanang magpamisa bitaw, naa sa mga 40 years old up. Sa mga bagong tubo, wa na kayo magpamisa. Mga gatudlo ka seminaryos tagbilaran hugay na sila kamo mga pare mo, mga pasmo na mo. Kaya wa na magpamisa. Wa na magpamisa. Mga padayon sa mo pagpangalagad sa simbahan. Samtang naapay kusog. Kay mao na pinakadakong kalipay nga inyong madawat og dahan dapit na magmalinawon inyong kinabuhi. Lectors, katekista, zone leaders, tanan nga mga apil sa simbahan ani. Unsa man ning gitawag og kalinaw? Ang kalinaw sa atong kinabuhi, number 1, kanang magpuyo tag kinabuhi nga layo ta sa tanang kahadlok. Amen? Tinudaghan tag kahadlokan. Mahadlok tang mamatay, mahadlok tang matiguang, kami mga pare, mahadlok may asa may paingon og wa na mi di-retired na mi. Pero labaw sa tanang butang, kung mabulit kita sa kahadlok, di kita magmalinawon o di ta malipayon. Kisa ba lectors anihan sa app? Lectors katigbasa sa misa, daghanaw. Daily minister, kanang lector batigbasa sa simbahan, o niya, ga-practice na siya sa magambahan. O niya, kay pagbadog misa, kahingkalit mag-ingon, nagpari og English atong misa. Di ka kurog-kurog intaw na agliktor, Father, maluoy intaw ka, Father. Di ba intaw ka maluoy na, Father, bisadya ni hong gipraktisan. Papraktisa intaw ko English, Father, ingon agpari. Di mahimo kay na mga foreigner, English atong misa. Unsa ra pagsugod, Father. Di magsugod na ta kay on time ni. Di muangay ng mga foreigner og late. Di pagpaso nagabarag-barag intaw siya gapaso kay gahanahadlok lagi intawon siya. Karon pag misa na, second reading siya. Second reading, suwat ni San Pablo ngadto sa taga Filipo, di ba? A reading from the letter of Saint Paul to the Philippians mana. Sa isang kahadlok ingon ag lektor, a reading from the letter of Saint Paul to the Philippines. Kulbaan sa isang manong na basta hilingi ang foreigner ko, diyan mo suwat ni San Pablo sa Pilipinas. Nasa isang karatol kan hadlok lagi siya. Pag humana may the word of the Lord, pulong sa Ginoo. Sa iyang kahadlok ingon pog lektor, the end of the world. At tapos na kalibutan. Matang niya itong mga kahadlok. Ikaduha nga rason nganong we cannot be at peace with ourselves. Kung sa atong kinabuhi, daghan tag mga buhat sa tago nga ato nga gikanunay gitabunan o mahadlo kita nga madayag sa uban kay maghatag kinig kauwawan. Sa laktod nga pagkasulti kana mga kahimtang natong usahay, lahi ang ipakita nato sa gawas ug lahi putong tinuod nga bulok sa atong kinabuhi. Mapuno man tagkahadlok ana. Kanang dili black and white atong kinabuhi ba? Kanang lahi akong say makita sa gawas, lahi putong naa sa tago og sa likod. Hagit man na natong tanan. Pa mga pare, mga madre, mga katauhan sa Dios. Kay numdum ko sa kaistorya. Dahil lungsod nga gilinog. Gilinog mapunta din hinodongan tong sa Bohol. Niya kuba kaayo ang tibuok lungsod. Naguba ilang simbahan, nadugmok ilahang kumbento, nadaot ilang munisipyo, naguba ilang merkado, guba ang mga bahay sa mga tao. Puday usa ka structure nga wa maguba kay baw magunsa. Beer house. Ingon ang mga tiguang, Father, unsa man ito'y mensahe sa Ginoo ni Emperor nga gilinog ta pero naguba ang simbahan, ang beer house wa maunsa. Unsaon man ni, unsa may plano sa Ginoo ani?
pagka Sabado na gabi na problema ag pare asa magmisa pagka Domingo kay guba man tanan. Hingingon ag tag-iya sa beer house o pader, ari ta magmisa sa bar naho kay kumplito ni, wa gumuliki aircon pagyod dindot og lingkuranan, ari ta magmisa pader. Sukog mga tiguang ug anha ka magmisa ng beer house pader, di so may manimba ngil arago po na mga GRO ini kagabi o dyan ka na magmisa, bahala kang pari akademi manimba pagka Sabado gabi kay gauan mantaman-taman hantod pagka buntag nga asa man sila magmisa nga upam sila kaput up og tents kay bago pugos silang gilinog napugos ang pare og decide adto magmisa sa beer house. Pagkakadlaw na sayo na lang gipamalhin nilang mga gamit sa misa sa guba nilang simbahan. Unang nangabot ang mga lay minister, mga kanang giputi sa main door sa pultahan sa beer house kay namay langgam nga piriko. Kailan mo pirikong langgam no green? Mo istorya bitaw ng piriko. Na diha sa kilid sa pultahan sa beer house. Unang hingabot ang mga lay ministers, mga lectors o mga salmista o katong mga collectors nang giputi. Ingon ag piriko, hala, lahi na lagi mga GRO, no? At kaingon ang piriko GRO kay tinga pero nga lahi na magdagway ng mga GRO. Sunod hingabot ang sakop sa choir, ang choir sa misa. Ingon na pag piriko, hala, lahi na lagi mga sakop sa layban. Na lahi na kuno ang mga sakop sa layban. Kay layban man to magabi tiktukar, na choir man to. Ikatulong hingabot ag pare gasutan na daan padung mumisa pagduol sa pare sa piriko kilid sa pultahan wa mamilok ag piriko. Ingon ag piriko, hala mao man gyapon customer. Nabuhi. Sakpan ag pare. Joke na to ha basig tinudo ni. Impas ang pare sakpan sa piriko. Usa na sa makahatag na to kahadlok kanang daghan tag tinaguan nga wa mabutyag sa uban mao nga piskay ang kinabuhi og kanang giingon sa mga tiguwa lang nato kaniadtog makatuog kang maghayang. Mao na ekspresyon sa unang mga tiguwa nga at peace ka ba? Father, bahala pobre mi basta makatuog ming maghayang. Kaya mga tao nga di malinawon sa ilang kaugalingon, di nakatuog nga maghayang. Magsigi kag alindasay. Sabot mo alindasay. Gamito na to ng mga punga kay ang mga batanon ni naman mo gamit anak. Mga young people karon, Father, where mata mag-lunch? Yan na. Murag ra pag nakakwarta. Pero di natin gamit ang mga batanon mo nang ako gamiton dyan na naho nga mga pong. Kay hapit na mawa. Alindasay ka na di ka mahilo na. Magsige kag limbag-limbag. You cannot be at peace. Dihay magtiayon o niya kana bang dugay na gud silang gaipon. Kanya imbis ba 5 anyos na nun silang gaipon nang kadeside ang bana makigbuwag sa iyang asawa kay kanunay sa isang kulatahon sa isang asawa, battered husband. Kay iyang asawa kay bagsik ko yun naman yung mga bajero mangulata nagbana ang mga bana ro mga luyahon makulatahan na nag-asawa ro mayroon pabangbuang. Ingon ag bana, Father, makigbuwag na ko sa akong asawa wa hinungdan. Imbis 25 years naminyo battered husband mahinong ko. Kay bo ka, Father, sa bago pa may minyo labing ba may kayo sa asawa. Mangaon good me maghungitanay good me. Unya mo inom akong asawa og sabaw sa tinuwang isda, ibuga niya sa akong baba, Father. Kuskaya labinga may kayo. Ilimugmog niya sabaw niya, ibuga sa akong baba, Father. Tunlon pod nako. Ingana may kalabing. Unya maglakaw-lakaw mi sa baybayon, Padre, sa hunasan. Labing kay mi. Akong asawa magbitbit sa kong tsinelas,
O niya among iro nit niya to, mo'y magsigig paghot na mo. Father, 25 anyos na nakalabay, nabali, Father. Akong iro na gatangag sa kong chinilas, akong asawa na sigig paghot na ho. Buwag mi, Padre. Wa na'y kalipay o kalinaw. Unsa may buti pasabot, aning gitawag og kalinaw, og mohisgot tagamay nga data sa Biblia. The word peace, nakadungog tili mo ni next slide. Kanang giingon og shalom. Kadungog man ang shalom, no? Shalom. Mao nay biblical meaning of peace nga buti pasabot sa Kristiyanos nga tradisyon. Dili lang ang peace nga way gira. Dili lang ang peace nga way parigla. Dili lang ang peace nga gipasabot nga kanang peace and order situation sa atong lungsod o parokya, but ang peace nga gipasabot niini is something that is coming from within, and it means completeness, wholeness, tranquility of body, soul, spirit, the entire everything in the life of a person. Maunay shalom. Maunay tuburan sa tinawag og katagbawan nato sa atong kinabuhi. Katanawa karon, next slide please. Nay-quote sa Dalai Lama. Kining Dalai Lama, ang kalinaw nga gipasabot nato sa atong kinabuhi. Gawas nga free sa kahadlok, gawas nga di ka magmalinawon kung nakay mga buhat nga gitaguan sa ngit-ngit. Usapod sa makahatag nato, makaingon nga di ta magmalinawon, kanang di ka kontento sa imong kinabuhi. Kanang watay sense of contentment. Kanang kontento, wa man na magpasabot nga di ka maningkamot. Kanang contentment sa kinabuhi, wa na magpasabot nga di na ka magbayo piskay. Wa na magpasabot nga di na ka mo biyahe. But ang contentment nga gipasabot dinhi, kana bang paghuna-huna nga sa gihatag sa Ginoo nimo karon, kaybaw ka nga ang Dios wa ka pasagdi. Unya ang Dios ka mao mo huna-huna og unsay makaayo para nato. Amen. Daghan mga tawo nga daghag kwarta di kontento sa ilang kinabuhi. Daghan po mga tawo nga igo-igo rag pagabutang kontentog malipayon sa ilang kinabuhi. Nabitaw panultihon, kita ko sa Facebook, ingon din bahalag saging basta labing. Bantay bitaw, no? Pwede na tinuod. Kanang bahalag saging basta labing, di na tinuod. Suway regog case, ana imong bana, or case na imong uyaw, wakay gikaon, kinaluuran ang laway, ana. Kinaluuran. Manglupad ng gugmas bintana o watay lungagon. Nabito gingon ni bahalag saging basta labing. Bahala kuno og magkaon og mais basta ang ngisi tamis. Magunsa man ang humay kuno unya magsigig away. Nya bahalag magkaon og dukot basta dili gubot. Bantay bitaw. Bahalag magsudan og ginamos basta ang gugma timos. Magunsa man ang adobo apan pirmeng galagubo. Nang gibutang sa ubos ang mutoo pasmo. Pasmo so di ka mapasmo nga. Haya-haya maning gugma o magpabilig wa mo kay gilungag. Karon unsaon man kuno nato sa tradisyon sa simbahan, unsaon man kuno nato ang pagkabuot sa kalinaw, kanang kalinaw nga hinabuha o hinukad gikan sa kahiladman sa atong mga kasing-kasing. Nakoy tulo ka butang nga ipaambit mga igsuon nga diin makapamalandong puta niini diha sa atong kinabuhi. Usas sa dakong babag nga di ta magmalinawon sa atong kinabuhi, kanang di ta magbaton og maadjong kabubuton. Di ba? Sabot man tag kabubuton, no? Iba mo yung tawsay, uy, maayo lagi kabubuton ning tawhana. Umiyo kag maayo kabubuton, daghan ko lang galangkob ana. Apil na sa iyang maayo, pagkamaayong kabubuton, iyang maayong batasan.
maayong gawi, maayo og dali duolon sa panahon sa panginahanglan. Dili lisod ikasabot. Mao man mga tawo nga maayo kabubuton, di ba? Ang mga tawo nga di maayo kabubuton, lisod na ikasinabot. Lisod na ikasinabot. Naay mga terms din sa English gitawag manag goodwill. Sa Tagalog gitawag nag mabuting kalooban, loob. Unya sa Latin gitawag nag benevolence, mao gihapon benevolence or goodwill. Lisod ning kabubuton og mga bungkag. Kabantay mo bisan sa pamilya og mabungkag ng maayong kabubuton. Maabot sa panahon nga kanang inyong panimay, mura na lag airport, mo touchdown imong bana, mo take off po kang asawa. Na di na mo magadug. Kamo mga minyo ani magdug ba mo? Kanang tinuon. Basig kanang iro nga mahalon inyong idog ha. Na di mo mudug sa inyong bana. Importante nagminyo. Gawas na mong sister kay bawal man na mong padre, di man pwede. Biblia may mo idog chay. Pero kamo nga mga minyo kay tawag man sa Ginoo ninyo, importante og apil sa inyong kinabuhi nga magdug. Bahalag tiguang na. Bahalag usa na lang katango na hibilin imong bana. Bahalag dahili na inyong bilbil pagdug jud mo. Kay mao nay laraw sa Dios. Di ba sa kasawa ho nakita niyo yung pangutana, mao di na makamudog sa imong bana. Sa mga tigdog, Father, magtapad mi, mura mamig mga iring og iro. Di mahinom may magkasinabot. Ngong gihimo, Father, agahong queen size nga matrimonial bed nga gihigdaan na mo pagbago, pamingminyo, pagkasal na mo, akong gipaguba. Gatukod kong higdaan ng double deck, Padre. Ako sa ibabaw, ang bana na sa ubos, gipatauran pa dyan ng barbed wire. Labihay. Patauran pa dyan alambre. Aron di makasaka isang bana. Labihay luuya po. Importante ang gitawag og kabubuton. Mao nga maningkamot kita. Bisan kami mga pari, magpuyo mi kumbinto og wa mi maayong kabubuton, lisod. Unya og di ka mayong kabubuton kadaghan makikikakontra. Nga kinapaitan na ba ning atong ikalalis, ikabikil, ikakontra kauban nato pudyo. Kamantay mo? Okay ra mag-ibong kontra to sa Saudi Arabia, bahala ka diha. Ijahay matag kinabuhi. Kanang gaipon magpuyo, kauban mog trabaho, kinapaitan. Kamantay mo ikakontra nimo ning kaubag trabaho, mosulirap imong kalimutaw kanunay. Mato kasi di na po kung kontra ka kauban, mo hangad na po ka dito. Kay kanang mahadlo ka mag-abot inyong daan. Una imbes sakay ka multika baron padong ka og minglanilya, musakay lang magparatalisay. Bisag wa kay tujo atong muhon kay paglingkod nimo diha magimong kauban nga kontra nimo. Mo gamay atong kalibutan ning mawa ning maayong kabubuton. Lisod. Pero maayo ta kabubuton, magaan ang atong mga kalambigitan. Pagug magtiayon. Kamo dinhi nga mga minyo, again, tig-celebrate ba mo anniversaries? Ha? Kamo mga idadidara na ani, mag-celebrate ba mo anniversaries? Magpakis palagi mo sa inyong bana? Sus pakis jud mo. Kay meaningful na. Og dalagita pakisan, ang buti pasabot ana is hope. Kay gihagkan pa ko, napadyo'y mga sawa na ho. Og minyo na para kasagaran ninyo, ang kiss means faith. Gihagkan pa ko sa akong bana, gihigugma pagyug ko. Gihagkan man ko sa akong asawa, gihigugma pagyug ko sa akong asawa. Pero tiguang na gani kisan, it means charity. Kinaluoy na na. So pakis mo kay piskay nang nay maluoy na to. Kaluoy na basta tiguang na. Mo na hope, faith and charity. Three important virtues ingon sa St. Paul. Ang pinakadako ra ba ana sa tulo ka virtues is love or charity.
Mao na the greatest of all this is love. Yan na. Kung maayo kag kabubuton, ang imong pagpuyo sa imong mga kauban o mga tipik o kabahin sa imong kinabuhi, maayo pod. Tanawa, ug maayo kag kabubuton sa imong bana, sa imong asawa, bisag simple celebration, simple anniversary, it becomes meaningful. Parihagod, di man ta kinahanglang maglitson o anniversary kasal og jamo jud kay ikabayad. Di ka kinahanglang mag-cater o wadya mo jud kay ika-afford. Og naa po di mas maayo. Pero wa apiki kas bulsa, apiki kas panudalan, niya maayo mo kabubuton. Kanang ordinaryo ninyong panihapon, dugang ila nag-usa ka bangos nga bagag bunlan. Kanang bagag bunlan din he. Unya sansani og daghang sibuyas. Kanang sibuyas bitaw nga sagol yuta, no? Ay pakaon sa imong bana kanang dugay mo uli imong bana pakanag sibuyas daghang yuta. Ano ka makabawas? Pusta nag-fuel, no? Isugbang. Dungan magpanihapon kay wedding anniversary man. Nya, ini gumag panihapon tuyuag yun nga imong bana mo'y maghugas sa kusina. Na ikaw nga asawa bisag labad imong bisag gitakigan, bisag gihilantan ka kay 38.2 imong hilanat, kaligo jod. Bahala gihilantan ka, kaligo. Kaligo. Kay anniversary ba yan ninyo? Kasal. Una kas kwarto, kaligo, bisag gihilantan ka. Nairigumag kaligo, suot po dog, panap po sinina nga sihag. Adyaw ng murag si WL, isuot. Ang murag Legion of Mary. Kay imo man ang bana, imong ipahinom ka. Suot og sinina nga sihag. Niya ato pa imong bana sa kusina, hugas ang hipos. Unya ni gumana na og hayag kayo ang suga sa inyong kwarto, ilisi og bumbilyang gagmay, kanang ngit-ngit gamay. Aron ay sense of thrill ba romantic kaayo. Kailis na ka, unya wa ni mo tiwasag trapo imong buhok, basa imong buhok. Adyaw po pagpatara sa pultahan nga murag kag padong di harbisan ako love, di po na ingon ana, no. Napoy gamay ng excitement. Og naay banig sa inyong kwarto, lukuta imong kaugalingon sa banig. Di ba? Lukuta imong kaugalingon sa banig. Unya, wa pa mamubalik imong bana iganga na mainita naman ikaso. Agwantahan na lamang bahalag din nakakaginhawa ang banig, no? Inigsod sa imong bana pagkaraw-karaw. Inikaraw-karaw makaingon imong bana og nay iring. Iringan pag-abli kay ikaw man. Moingon imong bana, day magiring-iring na ta. Tanawa ang kinabuhi og maayong kabubuton. Lisod ang kabubuton og magubah. Karon sa atong parokya, kamong nangalagad sa simbahan, kumusta man ang inyong mga kabubuton? Kumusta inyong mga kabubuton? Murag mo pa? Natural na mga kabubuton. Nga natural ng lalis, natural ng usay magkompetensya ta, natural ng usahay magunauna ta kisay suod sa pare, pero adyaw palabi Adyaw palabi kay maguba ang mga maayo natong kabubuton, maunay mga butang nga maghatod nato sa pagkaway kalinaw. Amen? Bisan ang pari nga di maayo kabubuton sa mga tao, lisod i-project. Lisod. Tanawag maayo kag relationship sa mga tao. Pare, mga tao mo maghuna-huna, oy Father, katagakunal gitong arkuba. Hapit na ka matagakan og chandelier, Father. Ako'y sponsor, ana. Yan na. Pero di ka maayo kabubuton, sos kinalisuran sa pare. Unya, og di ka maayo kabubuton inig misa, di po ka maayo og naong. Di ka danag og naong. Pariha, dihay istorya sa kapare. Diabetic nga pare, hingatugon. Diabetic, bitaw kay kapoy, bitaw lawas. Pranaw diabetic man ko niya. Alas 8 na sa Domingo, nahuman nagbagting agampana, wa pa mo gawas ag pari kay nakatog. Sus nahuman na magbagting, nahuman nagbasa ang mga mas intentions.
Ingon ag mga tao, sama gatong pare. Gipukaw sa Kristan Mayor. Paler, ikaw na gihuwat to na tanang mga tao ato. Ready na silang tanan. Hapit na mutukar ang choir o entrance song. Sus mura magialimungawan ag pare. Pag mata ni siya, wana, jitso siya, wisik-wisik, kung tubig gamay kay, nahadlo kay siya, nagihuwat alasutso, nagudkapin. Niya, ilis sa sutana. Paso siya dito, gisapot siya, kay saputo naman po siya daan. Pagpaso na, samot na pagwali. Pagwali niya kay nakakita man siya mga nanimbahay nga, wa magsininag tarong, wa mag-dress code. Dahil ga spaghetti, ga backless diri, hinsamot o kasukog pare. Di ang iyang wali pangasaba. Kamu din he. Imbes kay malangita, maimperno ta. Ay anak pare. Ay di po mayong kabubuton po siya lagi. Sa puton o niya ka ng di gaan o buot. Tanawa. Nga na siya. Ag kamong nanimba din he. Nga gasuot o spaghetti. Gaspasiksi oroy mo. Kamu mo'y himong instrumento sa demonyo. Aron di malangit ning uban. Nga na anak pare. Sos gadi mo magpare. Kay bao ba mo ang sinina sa mga babae sa una manimba, gilekturan kita niya itong nanimba nga kanang naiwa magtarog sinina, Maria Clara sa unang panahon, Maria Clara gadimo-dimo kita sa isang sutana, kita nga murag pinasaghit kita sa nang sawog ba nga na kita sa tana ganam-anam o kausab pagaw World War II ang sininaan sa mga babae kutob na lang skitin o gisaka pa sa sutana din pagka 1960, ingon na pare, pagka 1960, nauso ang miniskirt. Isaka na po niyang sutana, daan ni Rapita. Tanawa karon inyo mga sininaan, ibabaw na sa pusod. Yung nga na, yung sutana. Sos kay gadali-dali, mrito sa ilis, wa man sa kapantalon, wa ka brief. Hindi sutana. Pagsaka sa isang sutana rin nakita tanan, isapot mo siya. Hindoo wag sa Kristan Father nakitaan imong itlog ingon sa Kristan ayon nagpari mao laging mamalit tas karaan wa na kitaan na tanan balik kay gadimo-dimo man nagikan sa kuan kabubuton tanawa gina inyo maayong kabubuton. Ha? Atong mga umagad o mga ugangan, tanawa ang inyong kabubuton. Kumusta man? Ha? Maadyo ba mutanda mo, busita ba mo sa inyong mga umagad, sa inyong mga apo? Piskay o maayo tag kabubuton. Dahil sa kaumagad, binalay, reklamo sa iyang ugangang babae kay dili gipod sila mayog kabubuton gilibak na iyang ugangan tihika ni ako mother-in-law padre balig yung tihik pa sa tanang nangamatay giliman ka father mo palit og chicharon kana chicharon ba mo palit og chicharon inigabot sa among bay ihumol pagtubig ng chicharon usa kanon kayo nag kanon diretso mo paka madunggan sa mga apo pangayuan sa may pormak si Charon ihumol og tubig una usa kanon kay nagmadunggan sa mga apo pangayuan ko no kabubuton nah dali ara alas 7:15 na wa pa ko kasugod paspasan na tayo kay mabijaan sa kong barko ani next slide please next slide next laktawan lang na to. Now, daghan ang mga butang nga makaguba sa atong maayo nga kabubuton. Number 1 ni ini kining gitawag og kasuko. Dili bisibo. Number 1 ani ang gitawag og kasuko. Anger. Di man mahimog di ta masuko. Kita mang tanan masuko. Pero ayaw palabii og kasuko. Duha ka klase ang kasuko nga
gikinahang ang gihulagway sa Biblia. Primero, naay simple anger. Naay simple anger. Gitawag na og thumos. Kanang klase sa kasuko nga mubuylo ka, mubira ka, kanya paghuman mawa. Para ganang mo flare up ka kay na diskubrihan mo imong anak nga kanang wa na musuod sa klase. Suko ka na taman-taman. Pero mawara kay pagkahuman naawardan man po best in attendance kay mo eskwela sa guay klase. No? Ang pinakadautan nga klase sa kasuko, kanang kasuko nga imong sugnuran. Kanang kasuko nga imo kanunay nga hambinon sa imong kasing-kasing. Kanang kasuko nga kanunay nimong kargahan nga musangko sa panagdumot o musangko sa kasilag. So karon kay Kwaresma man, it's good also to examine kisa may mga tao nga atong gikasukan. Ako nga pare, karon kay Kwaresma, kinsa makapoy mga tao nga akong gikasukan sa akong kinabuhi. Una-una po na niniron. Niya, adyo sikha, iampoon sa inig uli sa ato. Dahil pare, lagot kay pare sa iyang kusinira, kay kanunay siyang unayog libak ba. Niya, inig pangaon nila, inig kabuntag, muingon ang kusinira, pader, mautaha ko pag sudan ni imong kumbinto. Unayon siya sa iyang kusinira ba, pahilom-hilom rag pare, kay aron di lagi siya masuko. Pagkaugma, gibirahan naman po siya sa iyang kusinira. Ingon naman po di iyang kusinira, pader, bulinguna magagsutana, mautaha ko po kag sinina, pariya ka. Dirty look magkakayo, pailob rag hapon siya. Pag ikatulong adlaw, iya nagibirahan na po siya sa kusina, hugawa ko po ni imong kumbinto, pariya ka. Ngilara man kang di man, tapos turbi man ni imong kumbinto, wa na kaagwantag pari. Sos, gipatawag na iyang kusinira, ikaw ba? Kauban mo tatagpuyo, usara man taning household, ako magang sakop, nganong magsige magkanyog imong sinina, imong kumbinto, imong gamit, imong sudan, manumiyo magag-imo nga, aho man kang staff, dapat ato, makadungogan ikaw mayong kag at imo, palayason ka na dinis kumbinto. Tubag, ato, yung pagsina, ato, ayaw na ko padunggag imo, kay ato, atong sudan, atong kumbento, atong pagkaon, ato na, muto gitimanan sa kusinira. Pagkasunod si mana, ag obispo hinganha sa ilang parokya kay nangumpirma. Sos pagpaniud to na lipay kayo ga istorya ang pari ug ang obispo, bishop mao ni akong nahuman, nindot na akong simbahan, nindot na ang mga tao dinhi, nindot kay ning parokyaha, hingkalit mag-abot ako sinira. Father, ang atong anak hingsud sa atong kwarto. Pero anak to sa kusinira. Giingnan man ang ato. Unya gawa hingsud sa atong kwarto atong anak, Father, hinghigda pa jud sa atong katre. Nabalhin itong pari kay nakaingon nag-obispo nay anak to niya, way labot ang pari, pero ingon magpari nga ato na atong anak na atong kwarto. Sakto na? Ano man yun? Okay, atras usa mautoy pasabot og maayo nga kabubuton. Ikaduha nga butang aron mamaayo ang atong kabubuton. Naay mga butang sa kinabuhi nga kinahanglan natong dawaton nga di wa na jud tay mahimo. 5 ni kabutang. Kay ug di ka kadawat ani sa tong kinabuhi isip mga Kristohanon, di jud ka magmalinawon. I hope nga matiman-an nini. Number 1 nga kikinahanglan aron nga makabaton tag malinawon og malipayon nga kinabuhi, unsa to? Pagbaton og maayong kabubuton. So first assignment nato iniguli, cheka ang atong mga kabubuton. Cheka kay makatabang ni aron kita magmalinawon, magmalipayon sa kinabuhi. Ikaduha,
to embrace the things we cannot change. Nay mga butang sa kinabuhi nga bisag unsaon nato wa jamo na kitay mahimo. Unsa man ang unang butang nga kinahanglan natong timan-an kay wa na kitay mahimo. Ug di na kinahanglan kitang mudawat. Number 1, letter A, everything will come to an end. Tanan naagyoy katapusan. Musugot ag sa dili, tanan naagyoy katapusan. Tanawa ang dagan sa atong kinabuhi. Ang natural nga dagan sa atong lawas. Kamo, mga idadidara na ani kita, idara naman po ko. Hikapa ra na inyong aping, hikapa usa. Kana mga idadidara, katang idara na. Itandi ng grano sa atong aping sa bago patang nadaga o naulitaw. Di ba diferensya na ron, no? Sa bago patang nadagag, bago patang naulitaw, sus, mas lain ng langaw mo tapong sa atong aping. Karon tanawa na ilangaw mo tapon sa atong aping, di nakalupad, hing sabod ag sungo sa atong aping kay baga na taog kunot. Baga na taog kunot. Tanan na ay katapusan. Mao nga kita samtang bata-bata pag kita karon napatay mahimo. Pahimusli ang mga panahon nga buhi ta. Pahimusli ang mga panahon nga lagsik ta. Kay di sa tanang higayon nga askil ta. Kamu nga nay kapliti, nay kapasidad nga nay kay gayunan nga makabiyahe, biyahe jud mo. Biyahe. Ayan ang pumupang pang 5-6 og ipliti kay musamo taga-ut-ut. Og naa mo ikapliti, biyahe. Kamong gatrabaho pa sa gobyerno, unya naay mga seminars, mga updating, mga assessment, mga training. Unya kamoy ipada adjaw jo nagbalibare. Kay mulabay ratang tanan aning kinabuhi. Kamo dinhi nga bata-bata pa maning uban kanang wa pa magmenopause na napay kapasidad pagpanganak, panganak mo daghan. Kay maabot ang panahon nga di na mo mga buntis. Di man tinuod ang daghang anak mapobre. Kadaghan tanawa ng mga daghang anak sa una, hayahay na ron. Kay kada buwan usa ka anak libre konsumo. Di ba? Ang makadaot og ang anak tinampuhan po. Lain po'y tag-iya sa siko, lain po'y tag-iya sa tingkoy, lain po'y tag-iya sa lapalapa. Kinahanglan tag-iya imo ragyong bana. Di bitaw sa ka laki, proud siya kaayo. Primero wa sila anak lima na katuig sang gaipon sa iyang asawa. Unya wa man sila mabuntis ang asawa. Yung dahil paita po dugwatay anak way buhusan sa itong paningkamot. Puto iyahay silang paningkamot. Agbana, sige kaon o kinhason, aphrodisya. Nya, sige tumarog koy, herbal capsule. Daghan. Agasawa po, bangil-bangil o unlan. Okay. Arong maka-anak lagi sila. Sos, a year after nabuntis ang asawa, sunod na nanganak. Proud kayo ang bana. Yes, di gyud ko sterile, di gyud ko inutil kay ang akong asawa sunod ng anak. Maglagot may ang asawa kay sigim sag balik-balik istorya, sharing mga testimony, sig balik-balik nga proud sa kayo nga daghan sa anak. Gingnan siya sa asag hilom diha o kapag katabangi anay mo silingan pag makalugos makagusa. Itabangan di ay silingan. Tanan jud nay katapusan. Kami mga pari, no? Si Padre Yunting, Padre Wendell, ako, mabot ang panahon nga mang-retire mi. Unya, mang-retire na mi. Kamo sa Tagbilaran ako experience sa Cathedral sa Tagbilaran, di mo angay na mga tao o pari nga tiguwang. Manawag mo na sa Tagbilaran Cathedral sa una, kisay mo misa si Father Kuan,
kanang tiguwang. Di mi anak pader. Sa magang orasa mo misa pader. Anha mi simba nimo. Yung lain na po. Ginoo mo itong gisimba. Di na mo angay ng mga tao. Kining pangapari, angay mamatay sa'yo. Angay bitaw. Kami, pas. Angay ta mamatay og sa'yo. Di lagi sibo. Ato. Kunya, angay mamatay og sa'yo. Kay nga naman, boto, ang pare o batanon kay daghan mang mo kuan pa mo timbaya. Father, na manawag kita Father, sakit ako na mga byuda manawag Father, sakit akong tuhod. Ari ako Father, hikapa Father. Alaunas kadlaw ano sakit ang arthritis Father. Pero matiguwang at paita tong misap oy tiguwang nga pare. Yung kay matiguwang na punta, di na mapunta makadimao. Di naman kadimao dahil paari sa katedral sa Tagbilaran sa natiguang na intahon. Tinood ni, Alzheimer na matuksugod, gamisa siya. Mga 80 plus na. Ani mo dyan ang pari magpakalawat aning tunga na mga lay ministers sa skilid. Sige kanta choir, communion. Pastilan kay, nahuman naman ang iyang pagpakalawat, nakalimot siya nga siya ay gamisa. Sige kanta choir, hingsaka siya sa kumbinto. Gailis, ga short pants, ga timplag kape, unang tanaw TV. Pag humag kanta sa sara magatong pare. Ilan na pong gisaka dito kay Pader. Ikaw gamisa wa pa mahuman. Suot na itong posisyon tanag balik. Ingana ni luoy po ni matiguang na bituta. Napoy paring tiguang sa buhol po ni. Nay pare pong tiguang gamisa nga nang tiguang na baon niya. Singgit pakalawat lawas bungol na may hearing aid niya kusog do bitaw na sila nang hearing aid lawas si Kristo na may bungol man na kadungog kusog tingog pagkalawas pag-abot dito sa pultahan simbahan singgit magpare lawas si Kristo tubago gamen nya wa mo tubag tingali amen ngano di ba ka mo tubag ingon nagpare tubago gamen di gisamukan sa Kristan are yang giadto dito sa pultahan ingon sa Kristan Pader haligi sa simbahan ay mong gipakalawat mauding wa mo tubag haligi sa simbahan pastilan moabot na nato musugotag sa dili bisag unsa pa ta ka bright bisa kung sa kita kakusgan, moabot ng panahon nga mga luyata. Dawaton dyan na nato nga everything will come to its end. Mga pahimusli, ang mga nahibiling yugto sa itong ginabuhi nga askilta, gamita gina para sa Ginoo o para pagsilbi sa itong isikaingon. Amen? Kana bito mabungol ta, sos magununa bito ko, kay nakapuyo magupugog, sa katedral sa Tagbilan daghan mga paring retired mabungol bitaw magkuyog so sa mabungol nga pare di na makadungo gatapan niya gatapan ni katoy isa ka pare gadag botilya yo brad puro bungo sa man imong da brad botilya ba na ang pare pong bungo nga gipangutang wa po kadungog yung pog di brad botilya ni ingon pog paring nang utana aw abi kog botilya na puro botilya na ni pastilah no puro botilya tanan everything will come to its end. Next slide please. Now tanawa muna purma sa itong kinabuhi o bata-bata pa ta ingon ani ta matiguang na ta ingana na yung taon ta tanawag asa na mundo pitaron nang usa na mura nagsubok og sikwa nga wa mautan. Okay. Kulagway na kamatuoran na sa kinabuhi. Naay katapusan ang tanan. Naay katapusan. Mo nga sa di pa ta matapos timan nga sa di pa ta matapos napay lugway atong kinabuhi. Paningkamot nga malipay ka sa imong kinabuhi sa paagi nga makapahimot mo ka sa Dios o sa isig katao. Karon is March sa may pizarron 15 o 15 ron no. Wanay laing March 15, 2024 sa atong kinabuhi. Karon ra
Ugma March 16, sunod buwan April 2024. Diyan mo na ilaing March 16, 2024. Ugma na. Mo nga adyaw intan usiki imong adlaw sa paagi nga mausik ug masayang ang panahon. Kay not all the time that we are here. Unya wa man puta kahibaw kinsay mauna nato. Di man garantiya nga gidara na tagagango-kango nga tang duol na tagmenteryo, di garantiya. Di pod garantiya nga og bago pa tang gadibo, bago pa tang ga-celebrate sa atong 18th birthday, layo pa nato ang kamatayon. No! Kada adlaw gasunod-sunod nato ang anino sa kamatayon. Nabito usa ka istorya. Dayo usa ka mag-uuma nga nay duha ka binuhi nga hayop, amigo kaayo, kabayo o kanding. Best friend kayo kabayo o kanding. Usa ka adlaw kay nasakit magkabayo. Pagkasakit sa kabayo, hingingon ag veterinarian nga, Brad, og di maayo ning imong kabayo, ihawon tani after 3 days. Kadungog magkanding. Naguol pag-ayo ang kanding. Iyang gipatid-patiran. Huy, best friend, mata diha. Paayo diha kay tihawon ra ba ka 3 days after. Magunsa mo kung mawa ka. Wa gyud ta maguno ka kabayo, nasakit siya pag-ayo. Pagkaugma ikaduhang adlaw, nahadlok na ganding kay 2 days na nabilin. Iya na pong gisakasakaan niya giyang sikat-sikaran, giyug-yug niya. Huy, kabayo, best friend. Paskil ba palagsi kay ihawo na ka. Kay ba kadungog og sabot sa veterinarian o sa atong boss amo nga ihawo na ka o di ka maayo. Wa man gihapon. Frustrated kayo kanding. Pag ikatulo ka adlaw mao na gitoy last day. Wa na. Tusok na doon sa kanding agdunggan sa kabay kay baw ba ka ihawo na karong hapon o di ka magpabuhi-buhi. Paminkamot nga mabuhi kay patay na jud ka jang gabi eh. Hingkalit itog lukso ang kabayo sa kwadra. Hikalit og lukso, galoy, tuyok-tuyok sa kwadra, nakakita magtagiya. Praise the Lord! Buhay akong kabayo, mga silingan, magselebrita, ihawo na ko ni akong kanding. Kanding mo na ihaw. Istilang luoya. Di malasa sa kanding. Ingan na sa itong kinabuhi. Kung siya'y magtuot nga kita mo'y kinalagsikan, muratag kanding. Pag himan-himan, kanding hinumoy na ihaw. Timan everything will come to its end. Next slide, please. Sunod nga slide. Oh. Bisan unsa kataas ang sumpay sa imong ngalan sa katapusan, tulora ka litra ang mahinungdanon sa tanan. R.I.P. Sus Ginoo, no? Mawa na ang Reverend Father, mawa na ang Doctor, mawa na ang Engineer, mawa na ang Reverend Sister, mawa na ang kinsa din na Judge. Sa pa'y mga title na to, mauni title nga non-thesis wa eskwelahe, title natong tanan R.I.P. Dayo sa ka adyo timaninan jo kanang timani ito tinuod kaya basi iniguli ninyo mo yung sa pa'y gisulti ni pare-pare abot binuang man to kanang jo kanang kuana na kanang basta lamang di mo magduka timan ining main points. Dabi ito usa ka amahan, duha ka anak ng laki. Maldito ang iyang anak ng laki si Pedro. Unya gisugo sa iyang amahan si Pedro nga ipaadto dito sa sementeryo, ipapangita tong lubong sa iyang igsuon nga si Roger. Pag-adto sa sementeryo kay lasang magkaig sementeryo daghang sagbot, wa mo suod si Pedro iyang nagtay, wa man dito lubong ni Manoy Roger. Say wa imposible nawa to, pangita to ha. Di gani makita nimo ang lubong ni Manoy Roger nimo kay hapit niya sumad managkota ayaw kaog paniud to. Napugos si Pedro balik sa sementeryo.
Kay di man pakanog paniud to. Itapuan lagi kayong bataa. Di man dyan makaya mangita ato mga lapida dito. Uli isang balik. Tay! Nakita na nako ang lubong ni Manoy Roger. Lipay ang tatay. Uy, salamat anak. Nagi lapida ni Manoy Roger ni mo. Wa, yung ganun, kaingon magkagmo na ilubong sa imong Manoy Roger. Ingat si Jack. Na may RIP tay. Roger, igsuo ni Pedro. Roger, igsuo ni Pedro. Kamao ko, no? Na. Samtang wapat tama RIP. Pag malipayon sa kinabuhi. Nindot yan yung mga senior citizens sa tadin niya, mga smiling sila. Mga retired but not tired. Yes. Because na panultihon gagingon, to rest is to rust. To rest is to rust. Umapahuway kuno ka, tayan ka. Murag sakyanan nga, di na ni mo padaganon, manggahi itong oil, na matayan itong mga mulye. Mga kamo mga retired ani, o naapo mo'y kahigayunan, silbi jud simbahan. Apostolate of prayer. Ampo. Iampo may mga pare. Iampo itong mga tao nga nang inahanglag pag-ampo. And that is one of the best ministries that you can offer to the church. Na ampo niya, donar po simbahan kada ko mo pensyon. Hatag po ginagmay, para project, pamisa. Kay tinuod, mao nay pinakadako nga kalipay na to. Kanang kini magong mo retire ta, panahon na nga papahuwayon ta sa kahago sa atong kinabuhi. Unya kay gipapahuway naman ta sa atong opisina, sa atong trabaho, sa atong agency, sa atong department. Dios na gyud ato. Mao na usahay kamo ba yung challenging ng mga lagad og simbahan. Kay kamo din labi na kamo nga inyong na aktibo sa simbahan, mga Dios non mo unya inyong bana irehes, ikaaway na ninyong madugay. Daghan na hitabo ana kana bitong Dios non kakaayo niya imong bana, di makaila Ginoo. Mag-awayon ka na madugay. Kana bitong sayo ka mugikan kay ga holy hour, hingkong pisal o na pa mga debosyon nimo, nya dugay po ka nakauli, alas 9 na ka nakauli kay gilips to lips po sa tagsa nimo mga santos. Usa ka mo karon gilips to lips po tagsa mga santos ka. Aro kaluyan ka no. Pag uli na pas mo na imong bana, magyaw-yaw na imong bana. Sa may tigyampungad nimo simbahan, hingangay baka ng kura paroko. Away na. Pero ayaw padaog anak. Kay posible na nga gamiton nga haylo sa yawa aron ka malayo sa Dios. Total kahibaw mo namo sa saktong puder. Mga hagit na kinabuhi. Mao bitaw nagiingon sa ebanghelyo nga mianhi ingon na Ginoo, mianhi ko dili aron pagdalag kalinaw, kun dili panagbangi. Magkabingkil ang ugangang babae sa iyang binalay, ang anang mahan sa iyang anak nga lalaki tungod sa itong pagsunod sa Ginoo. Nga naman, ug musunod ta sa Ginoo, daghang mga tao nga ikabingkil na to. Ang mga tao nga wa makaila sa bahandi o sa bili nga ato nga nakita diha sa itong pagpangalagad sa simbahan. Amen? Ako paris-pris ko sa Balilihan, Bohol. Karon, luoy po to ako mga katikista. Mo nang kamo mo ito primero ingon jud ko kamong mga alagad sa simbahan. Endangered species na jud mo. For 3 years nago kong paris-pris sa Balilihan. Lisura i-recruit og katikists. Mailo magnayduha usa na mga tiguwang na pod way batan-on. Kaya ang og batan-on mo kon mangutan magpila may buwan sweldo pa der. Na simbahan honorarium 15 pesos sa oras sa mga katikista na sa parokya. Unya, na counterpart sa SSS. Napoy sa PhilHealth counterpart. Na libre pog uniform once a year. Mura na ila in taon. Ilang pliti mo ato sa mga eskwelahan, habal-habal, ilang chok, ila tanan, wapay allowance. Mo na ahong gi-decree, ahong gi-sugo sa mga katikista sa ahong lungsod sa Balilihan nga, basta naay okasyon sa lungsod, bahalagwa mo ingna adto jud. Nay mamatay maghihog baboy, pangadto mo. Tapos 40 hugkas, kasal, adto mo aron mo makakaog biskay. Lami.
Manausay mga katikista mo yung pag wadya mo inamatay ron paler gigutom eh. Naman po si Manang away mamatay. Mga yung mga katikista way namatay paler kakauno na may baboy. Pero kami mga pare di kay pagbula bahandi mo sa simbahan. Unsa ko'y mahimo na mo ugwa mo? Grasya mo sa Ginoo para namo o para sa simbahan. Mahimo ba pare o pare mangurtina? Mahimo ba pare o pare mo imo decorate og Holy Week? Di. Pero naaman mo. Mahimo ra mo manimbang pagkuman manguli sa inyo, di mo magpalabad-labad. Pwede ko na kisabay mo dakop na to. Wa. Pero gihimo ninyo nga makompromiso inyong kinabuhi, mutambong og meeting, mutambong mo sa mga activities sa religious organization, na ba mo i-check ini human dyan mo? Wala. Indulhensya ra in taon. Pero mga katikista lagi na ako sa parokya niya, ang balilihan taon o ang lungsod, hometown, Antikira, tapat tupad na sila. Nanay suba na nga link ba? Sa una kay wapa man ay tulay nya gatudlo mga katikista aning lungsura o niya balilihan atbang adto pikas tampi laing lungsod na bispiras na wala ginto yung mga kaon di gigalgal sila mamispiras sos kay habog magsuba mga katikista sa una kay di man magipantalon magsayal man ito mga babae sa una magpalda pag ubog nila suba of course walis nila ilang palda kay mamista man niya magbasa mabot itong bahay gihubo ilang shorts giwalis ilang palda tabok sila nagsuba nga taga-ani ag tubig kay magkapamista kay way kaon sos kay sige mo pong istorya sige pong panglibak sige pong pangmarites ana tingawa sila kabanta hingabot na lang sila sa bahay sa ilang gipamistahan gangan na gihapon sa ilang sayal ingon nagtagbay Ginoo ko na unsa man ni mga katikistahan wa na maubos ang sayal kay na hingag o istorya. Pero samtang buhi pa, make the best of your lives. Ha? Ayaw usiki ang kinabuhi kay di sa tanang higayon nga naa kita. Next slide please. By the way na kasabot mo sa akong ipasabot. Ang point ani unsaon nga makakita kitag tinuod nga kalipay o kalinaw sa kinabuhi. Niya pa kita sa ikaduhang bahin. Primero kay pagbatunog mayong kabubuton, ikaduha ang pagdawat sa kamatuoran, 5 ka kamatuoran nga ug di nimo dawaton di ka malipayon o malinawon. Number 1 katong tanan naay katapusan. Jamoy mo gamot nato aning kinabuhian. Ikaduha dawaton jud nato sa tong kinabuhi dili tanan natong plano dunay katumanan. Amen. Kamong mga bright ani mga manager o supervisor ani sa inyong opisina uso na ron ang strategic planning. Team building, strategic planning uso na ron. Na mga performance checklist. Fulfilled, not fulfilled, partially fulfilled. Mag-evaluation bitaw ta. Pero luyo niya ng tanan. Dawaton dyan nato sa kinabuhi nga, di tanang plano nato dunay katumanan. Lord, na pagampo ni San Agustin. Dindot nga pagampo. Nga, iampo ni ninyo. Balik sa. Lord, do not make me too poor that I may curse you. Do not make me too rich that I may forget you. Nindot nga pagampo ni San Agustino. Ingon si San Agustin, Ginoo, ayaw ko himuang pobre kayo nagtunguhon ka na ho. Ayaw po ko himuang dato kaayo kay tingali o hikalimtan kanako. Buti pasabot, ang imong plano Ginoo mo'y matuman sa akong kinabuhi. Di ko magpapobre kayo Ginoo kay lisod pod. Di po ko magpadato kaayo kay naghikalimtan ko ikaw. Kay numdom ko sa kay istorya. Istorya lang gyapon ha. Kay makasabot mo sa point. Dihay usa ka lalaki nga kaduha na biyay asawa kay apiki kayog naong mao tog dagway.
kana iyang simod na sumpay sa iyang dunggan unya kana gumutanaw gyud tanawon nimo mura kag makaihi kana apiki gyud kinignaw di ikasuroy iyang dagway duha na kaasawa ang hing biya niya gapuyo siyang gainusara lunli iyang kinabuhi usa ka adlaw niya nang hinlo siya sa iyang katre nanguskos wa man siya kabantay nga sa headboard sa uhan sa iyang katre diha mo day duwende gapuyo ha kadungog naman ang duwende nang ingon la mythical creature kuno nay gamay kuno nang murag tawo ang gamay nga usahay mutabang kuno pud nato unya og ato pong dirahan dauton kuno puta hing istorya duwende niya yun ang duwende Brad luuya man kakayo Brad kaluoy sa imong kinabuhi wa di ka magmalipayon mao lagi Brad pakyas ko sa kong kaminyoon kay bati kog dagway gibiyaan kog duha ka asawa ingon nagduwindi ako kang lipayon make 3 wishes and I could grant it to you right now ingon nagtawo duwindi gusto kong madato daghang kong kwarta ingon pag duwindi piyong pag abli siyang mata kinadaghan ang kwarta sa iyang katre hapit ko siya madatugi sa kwarta yan nagduwindi wish number 2 duwindi gusto kong maayo sa akong asma kay hubakon ko kaayo di ko kaginhawa iyon nagduwindi ginhawa og laom take a deep breath pag humaginhawa niya tangtang tanang sipon tanang kugmo tanang hukaw sa iyahang ginhawaan iyon nagduwindi maayo na kaglawas yes napay usa ka wish akong ihatag nimo ingon pod ag tawo duwindi gusto gyud kong makaadto og Tagbilaran Bohol pero di ara jud kog Cebu kay mahadlo ko mo tabo kay mahadlo ko mo sa kay fast craft kay di ko ka maumulangoy duwindi pagtukod ra kog taytayan gikan sa Tungkil Minglanilla padung sa Tagbilaran City tay galingo-lingo magduwindi ingon nagduwindi matay di mahimo na bay purdoy ko ana gililimang kag tulay kag Cebu padung Bohol bisan pag moadto kag DPWH tay mahimo ang butanga di mahimo cancel ng wish number 3 pangayog lain sige di man ka mahimo ng tulay ang wish number 3 nako himo akong gwapo aron magukod-gukod nako ang mga babae ang mga chicks mag-apas nako tan-aw na pag duwindi niya yung nagduwindi matay di mahimo Brad magama na lamang tagtulay kay di mahimo na imong dagway di na gina maritoke pastila so di gina to tanang plano ang mahimo di tanang plano na to ang mahimo mo nga kita sa atong kinabuhi no matter how much you try how sincere our intentions how good our plans there is no guarantee that we will always succeed. Naragi na sa panabang sa Ginoo sa atong paningkamot. Tinuod na. Sa atong kaminyoon, di man garantiya nga kanang bright mong duha, nanamoy house and lot daan, nga mutunhay inyong kaminyoon. Paningkamot. Pero grasya gihapon sa Ginoo ang atong masaligan. Magsalig ta sa kaugalingong laraw, di tanan successful ang mga plano. Kisa ba'y gusto mabungkag ang kaminyoon? Wa. Kisa ba'y gusto nga di makagraduate inyong mga anak? Kisa ba'y gustong mag-ilaid sa kakabos? Kitang tanan ang nangandoy o nangindahay o kamugaway nga pagpuyo. Pero kanunay ang kalisdanan, kanunay ang kamatuuran nga di tanang plano nato matuman. Usahay magrasyahan kita. Day tao nga namista. Tigpamista mo moglayng lungsod no. Sa Bohol uso, sa Bohol lang suki-suki o pista. Panlita taga Minglanilla ka na kay suki nga pamistahan sa Naga. Nagpista na pog Naga, ikaw mamista sa Naga o pista na pog Lipata, sila na po'y mamista nimo. Muna uso sa Bohol, baslanay. O pista sa Lipata, sa San Roque, ang taga-Naga nga ahong suki, padadaan ako og usa ka kahong tanduhay. Unya ka nang usa ka paa, unya ako na po'y mamista sa Naga, inagpista nila, padadaan na po kung lagtanduhay, baos-baos. Sus day usa ka taong taga Bohol, namista, lagot kay siya kay, inipamista niya sa iyang suki nga pamistahan, di man siya padadaag bringhouse nga dako. Mo'y mamista niya, padadaan niya daghan. Lagot siya, pag bispira sa piyesta sa iyang kumpare,
Wa siya mukaon. Hindi ko mukaon kaya daghang gyud kong makaon makabaos ko sa akong suki. Pag bispira sa piyesta, sa naga example, wa siya mukaon, wa siya mamahaw, wa maniuto, wa manihapon. Pagkaugma dito na mista siya, andam na sa kinagutuman naman siya kaayo. Pag aksyon naghungit, kabantay siya, nahibilin magyang pustiso. Pastila na bilin niyang pustiso. Lagos ay nahibilin. Di, bida. Unsao na magigutom ko kaayo, wa ko'y pustiso. Di mo po itapad niyang mamistahay. Nakabantay nga, nag-uol siyang wa siya'y pustiso. Giing na siya, Brad, wa kay pustiso. Wa lagi, Brad, dahi ako. Isuot ni. Suot. Matang pagsuot sa unang pustiso, muna-muna mangluaga. Di iyang giluwa. Sunod na po, di apa, Brad, isukot ni. Ikaduhang pustiso, pagsuot niya, muna-muna po guuta. Kinaguutan. Sakit iyang lagos. Kuha na po niya. Di apa ikatulo, Brad. Pagsuot niya sa ikatulo, sakto makaayo. Murag yung iyang sukod. Di nangaon sila. Lipay sa kaayo. Pag magpangaon, tagay-tagay na sila. Di nangutana, pasalamat sa kanang Brad, kanang dentist ka ba? Galibong sa unsa tong tawhana. Dentist ba ka, Brad? Kanang salamat ngayon mo kung gipahuwa mo pustiso. Daghana magpustiso kanang dentist ba ka? Ingon po giyang tapad. Portiro ko tighabwa ko lubong sa minteryo, Brad. Ni akong gihipos sa mga pantiyon sa mga minatay aron magamit. Pastila. Piligro din eh magpahuwa mo pustiso. Pagkagamit ng pustiso gikan sa mga nangamatay. Bisan sa atong prayer life, kita man yung tanan magampo. Why question na? Kita man yung tanan hinsalig sa Ginoo. Why question na? Kita man yung tanan nga liyopo nga tabangan ta sa atong mga gibuhaton. Why question na? Pero makabantay mo, dahil mga pag-ampo na ito nga usahay, di na ito madawat. Napoy, mauni mong gipangayo sa Ginoo, lain ang gihatag. Kabantay mo, ana. Sige ko kay kuha na Father, sige li ko kahagbong og board exam. Nadisod ba na ito bagon? O sa may sanos Ginoo, Father, gano'n di man kung makapasar, muna man akong review. Niya human makarealize sila nga, gipangasawa mo po sila foreigner. O niya, gidasa abroad, dito na hiluna silang kinabuhi. Diyan na po sila, God has another plan for me, Father. Next slide. How prayer works. Di man ini. Faith is not the belief that God will do what you want. But faith is the belief that God will do what is right. Mo din ang usahay atong gipangayo sa Ginoo, di pa ihatag karon kay napay lain day kunong gihatag ang Ginoo, giandam ang Ginoo para nato sa iyang kaugalingong panahon. Amen. Kay lahi ang kalendar sa Ginoo atong kalendar. Lahi ang timetable sa Ginoo og atong timetable. So timanini, faith is not the belief that God will do what you want. It is the belief that God will do what is right. Mao nang di na to kalimtan ang giingon sa amahan namo nga matuman imong pagbuot. Mawaha gani na prayer will lose its efficacy. Kay bisan pag nangayo ka ni Ginoo at the end of the day, iya ra man gyapon pagbuot ang matuman. Salig lang. Salig lang. His will be done. Dayo sa kapari nga, pobre kayong paria kay nasahin siya bukid. Kinabukiran. Kunya ang mga tao, mga tribo, wa intaon siya kapalit og sakyanan kay wa man itoy way pamisa. Ang i-offer mga lagot mon, mga utanon. Problema ang pari og asa siya sakyanan. Wa man di man siya makapalit og sakyanan. Giingnan siya sa iyang parokyanong at tag-ijag funerarya. Pader na ipurlon daghan diha pagkuhag usa. Kay wa man siya siya ikapalit. Itagaan siya purlon. Namura na St. Peter ba ingana og kanang na purlon. Di ang service sa pare purlon. Nisag baryo sa kay purlon. Na bugat ba sa nagadyo kay namura kurtina nang likod, namura kahon.
pagmisa dito sa baryo, dapit itong paginpinon. Kaabot ko paginpinon sa una. Nakahigda ko dito. Sige, hida to kada sopadupan sa dinhi ko. Og na taga paginpinon dinhi, happy to see you. Pag adto dito, hintirek mag-isang purlon kay kanang purlon bugad ka bayang kag manakay hintirek hingundang og dagan gauwan man gabaklay into pare padung sa highway kahuwat siya kisay mo pasakay niya kay basa kayo siya gibilin ang purlon dito sa suok taw-taw dahil kutsi ng hunong puti tinted og samin sakay ang pare kay kakilat god sakay sa dagan sus paglingi niya kay guwapa man nga babae ang driver. Chicks, muna taas og buhok, puti og naong, muna batanon pa, puwag wait murag katambak. Murag isda nga katambak. Di agpare gikulbaan. Kuot agpare sa isang rosaryuhan, ama may rosaryuhan na namong bag. Iyon ang pare. Lord, Mama Mary, tabangin taon ko. Deliver me from this temptation. Deliver me from this temptation. Ngayon nagi mantra niya, deliver me from this temptation. Nakusog mga kapadagan niya, gauan baya, hing turn turtle ang kutsi, na disgrasya sila. Ang pari o ang driver silang duha, nakuyapan. Sos, unang nabalik o nauliag kabuhi, panimuot ang pari. Kaya abtik man yung pari, bisa kong sahon. Pagtanaw niya, tingaman nagpari nga iyang kamot, diha naman sa dughan sa driver. Diha na sa dughan sa driver. Nautro ang pagampo sa pari. Wala mo yun ang pari, Lord, deliver me from this temptation. Ingon nagpari, Lord, your will be done. Diha naman arin. God's will must be done. Lord, you know what is right. Ginoo, gusto ko nga moabro tanan akong mga anak. But Lord, you know what is right for her. You know what is right and what is good for us. Your will be done. Your will be done. Dili to ngando katong sa dughan dito example ra to, no. Matuman ang imong pagbuot. Kay daghang mga panahon sa tong kinabuhi, mga igsuon nga kitay magbuot sa atong pangayoon sa Ginoo. Unya og di hatag sa Ginoo, kitay maglagot, may ubos ta. Dayo sa kabata nga nangayog bayik sa iyang mama. Di man gimuhatag iyang mama bayik kay kuan man, pobre man sila. Ingon ang mama, ato pangayog bayik ni Lord, ayaw nako. So every morning, every afternoon, gikan siya sa school, muhapit siya sa simbahan. At bang sa crucifix, Lord, give me a bicycle. Pagkahapon, Lord, give me a bicycle for 2 weeks. Nakabantay dito tong silhig sa simbahan. Yang gisumbong sa pari. Father, nalagi bata nga nangayog bike sa Ginoo. Tihik mang pagpari, ingon nagpari, mano ako may muhatag, Ginoo may gipangayuan, Ginoo mo'y pahataga, na. Ajaw ko. Kadugayan, wala mo balik ang bata. Nakabantay sila nga nawa na diri sa simbahan ng image ni Mama Mary. Karaan, antik nga image sa Blessed Virgin. Di naggubot ang tibok lungsod kay ay burigo to. Panahon pa to sa mga Espanyol, dugay na to diha. Mabato ilang iposisyon kay padug piyesta. Pagtanaw nila sa butanganan ni Hana, wa na ang birhen, da may letter. Letter gikan sa bata. Pagbasa nila ingon dito, Lord, o gusto kang makakitang buhi sa imong mama, hatagi kog bayik. Kidnap for ransom, no? I-kidnap niya si Mama Mary aron hatagan og bayik. Okay, now? So, not everything will go according to our plans. Tiwani na. Letter C. Maning kamot ang makahuman og 8:30 aron di mo madugay or labindugay 8:45. Ikatulo, nga kamatuuran nga angay natong dawaton. Life, basaha ko nun ninyo kay aron katong tingkad og mata dang exercise. Sige, dungan tagbasa tanan. Sige. Life is not always fair. Ang kinabuhi dili makiangayon kanunay. We give our best, we end up losing. We are careful in words and deeds, we end up getting hurt. We do things with purest of intentions. We are misinterpreted and maligned.
Usa ka kamatuoran pod mga igsuon nga di na tumahimong ikalimod nga sa kalibutan usahay ang kinabuhi dili makiangayon. Tinuod na may justice, na equality kadungog ta ana, na equity, na human rights, na rights and obligations. Kita tang eskwela matag pulsay naman nakahibaw ta ana. Pero in the actual operation of things musugot sa dili ang kinabuhi, daghang mga yugto sa itong kinabuhi nga dili makiangayon. Dili makiangayon usahay ang kinabuhi. Usahay ikaw mo'y gatinarong, ikaw mo'y mabiktima. Usahay ikaw mo'y gabinuutan, ikaw mo'y mapriso. Usahay ikaw naningkamot nga masalbar ang ubang mga tao, pagimanhiman pa, ikaw maoy nahimong pinakamaot sa tanan. Nga na ang kinabuhi. Di tanan nga kita murabang makatagamtam o kaangayan. Pariha, day istorya sa duha ka barkada nga nang-apply kargador. Nang-apply sila kargador, kay wala ginto yung mga trabaho, best friend sila. Pag adto na nila, gi-interview sila sa HR, puli-puli sila sulod. Unang hinsoto sa kabarkada, tuluro may pangutana kay pilar ko po yung tayo kargador. Lingkod dito, ingon ang HR, makatubag ka ning tulo ka pangutana, report on duty na kaugma, kargador na kaugma. Nukad in taon po ang katong aplikant. Tulura ka question. First question, who is the President of the Philippines? Abti ka siya matubag, Bongbong Marcos Jr. Check. Second question, when did Magellan discover the Philippines? Ayan siya, grade 1 pa ko na sir, kaya ba na ko na, March 16, 15, 21. Ugma, sos, ikatulong pangutana, ingan ng HR, is there a vaccine for COVID? Samot niya, dugay ra. So, pasar siya. Bongbong Marcos Jr., March 16, 15, 21, ug dugay ra. Good, congratulations. Report on duty na kaugma. Paggawas niya, gahuwa tong iyang kauban nga interviewon pod. Brad, tabangin tanggo brad sa may mga question brad kanang gusto po kong katubag aron parihata iwanay panahon brad gihuwat na kani sir dito ti Manila ni Bongbong Marcos Jr. March 16, 15, 21 ug dugay ra paglingkod sa kaduhang applicant ingon mag manager what's your name ingon pa Bongbong Marcos Jr. When is your birthday? March 16, 15, 21 iyon ag manager wa ka mabuang ingon pa dugay ra wa madawa pasti dugay ra ko no kay maoro may gitimana nagtubag giutro magpangutana ay sus no life is not always fair pero paningkamot nga sa atong kinabuhi makiangayon ta paningkamot nga di ta mamintaha bisan pag sa kalibutan na ang kamatuoran nga life is dili kanunay makiangayon. Kay bawo mo kanang mamintaha ta paninglan ra ba tas Ginoo ana. Usahay murag maka advantage ta. Makatikas ta, makapamintaha ta, advantageous nato pero kay bawo mo personal jud anong experience. Paninglan ra gihapon tas Ginoo. Kanang manikas ta, mamintaha ta, paninglo nas Ginoo sa laing paagi. Paningkamot nga makiangayon. Labi na sa mga kabos. Mobito ng dizon mulugak ang simbahan sa iyang baruganan nga we have the moral obligation to help the poor. Mga kamanahon karong Kwaresma, usa sa mga butang nga gitawag kita pagpraktis nga makabayad og sala buhat sa kaluoy. Works of charity. Works of mercy. Makabayad ba yan nagbinyal nga mga sala? Pagpakaog gigutom. Pagtabang o paeskwela sa mga anak sa itong mga helpers, mga pagumangko na ito nga di ka-afford ilang ginikanan. Buhat sa kaluoy na. Aron makigangay tas kinabuhi. Kay luoy ang kabos. Bisan sa term lang daan, dihado, lupig kanunay ang kabos. Tanawa sa term. Panalitan kitang mga datuon. Kita kamo mga datuon, di ba? O kalibangaon mo piskay magngan LBM. Father, di ko ka-report kay ga LBM ko. Loose bowel movement. Inagpobre in town gi kalibanga gahibos
agtawag. Luoy ano? Luoy. Unya agdatuon, mga tol, lami manangan, allergy, attack. O pobrehon, kurikong, or bone. Diferensya, no? No. Unya, o datuon, ya manambok, murag matambok ka, chubby. Na chubby na lagi ka madam. Pero kanang pobrehon, ya manambok, unya, way gikaon, uy, nang hupong lagi kasis. Nga no makasis, kinahanglan kag dialysis, nang hupong lagi kasis. Luoy taon ni mga pobre. Ayaw jo kalimti taon ni mga kabos. It's our moral obligation to help the poor and the needy. Kana bitong datuon niya Muslim, piskay maniwang, naslim. Pero og kanang pobre, way ikaw naniwang, galunos. Galunos, di ba? Luoy ba yung mga kabos in taon? Luoy. Dihado daan bisan sa term. Kana bitong mga anak og datuon, di ba? Unya, dugay kasabot sa klase, niya, waysod ng lami magngan, slow learner. Pero kana anak og pobre nga, kinabuguan, bulok angan. Sa dyan nangan nagbulok. Ako naman ko'y pagumangkong autistic, kana autistic bitaw, autism, pagumangko na ho. Ngunya, og kita pag marang-arang, maikog mo na mga tao mo ngan, og na ito mga anak, lami magngan na mga anak, mga PWD, kay lami magngan, special child. O pobrehon, pakno, or kuwang-kuwang. Pastila. Luya ni mga kabos ba? Matang. Obligasyon na nato. Nga makig-angay sa kinabuhi. Pragod sa mga batanon tanawa. Sa mga young people, noon na may young people ani. Og laki nga gwapo, unya makaasawa og babae nga gwapa, ang tawag ninyo ana, tadhana. Wow, tadhana. O naglaki nga mautog dagway, o niya babae pong gwapa ang maparis, ang tawag ana diskarte. Diskarte. O laki ko na gwapo, o niya babae nga medyo pangit og naong, ang tawag ana gilumay. Gilumay. O niya ang lalaki pod pangit, o niya babae pod pangit, silang duha kita di maayo, dagway, ang tawag ana sa Tagalog is sumpa. Sumpa. Unya kanang babae nga mga gwapa, mga para ninyong gwapa, tag-asog ilong, putig panit, nindot og trabaho, maayo pamilya, wa maminyo kay pilian mo, ang tawag ana gaba. Nabay gigabaan ani. Gaba di ko nang tawagan. Pero ko na og pragwapo kuno panington, ang tawagan na kay hot. Unya og mautog batignaong panington, ang tawag kay luon. O gwapo kuno magpatato, piskay ngan cool. O pangit kuno magpatato, adik. O gwapo kuno mututok, piskay ngan kilig. Pero og pangit kuno mututok, manyakis. Tinulod pa ka na, no? Nagwapo ko numutupad ni moglingkod, mayon ang chicks nga soulmate, pero batig naong ang mutapad hold upper. Hold up. Asa na ba tanda pita? Alas 8:10 na. Hapit na tamahuman, mga. So, sa kinabuhi usay di makiangayon. Una kay di man day makiangayon ang kinabuhi, life is not always fair. It's our challenge. Madre, pare, katauhan sa Dios. Pag makiangayon, ayaw jud intan mo pamintaha. Paningkamot nga di ta makapanikas sa ginagmay og dagkong butang. Kapaninglan ra jud tas Ginoo. Tinuod na. It's my personal experience. Lamig yun ang mapuyo ta nga makiangayon. Bisan pag life is not always fair. Garahata kong recollection sa usa sa mall sa Tagbilaran niya. Pag umag recollection dahin dool na ho nga empleyado gamahay sa siyang kinabuhi kay 5 years na kuno siyang giasayig budiga. Nga usa mo po imong trabaho sa budiga ang giingnan. Kay gamahay mo kuno sa yang kinabuhi o niya gamahay po sa management. Ingon siya nga, Father,
tigpanit na gyud kog mga lamas, Bombay, aho sa budiga. Gusto ta ko mukuyog sa delivery van sa among mall, sa tindahan kay makasuroy ko sa mga lungsod. Di man ko pakuyugon, Father. Usa man siya pagtanaw sa management na ho, Father. Mura na ba siya kog naong o panakot? Mura na ba siya kog naong lamas? Pagtanaw po na kay mura man pog naong siling kulikot. Karang mura baga, mura siling kulikot, God. Di. Kailan mo siling kulikot, di ba? Kung giingnan og love your work, aron ka malangit. Kaya di, ayaw lang mong pagmahay. Natural man ang naay mga gwapo, naapoy mga di gwapo, natural na. Natural man ang mga naay mga datuon, naapoy igo-igo ra makakaon, naapoy mga bright kayo, naapoy mga repeater. Ba't kitang tanan na panalanginan? Amen? Nga na ang kinabuhi. Sige, mag-exercise sa tagkasa. Second part, gamay niya, humanata. Tindog sa kadiyot. Aron ma-stretch inyong mga muscles. Makainom po kong tubig. Sige. Sige, mahimo apel tanan aron maka-stretch po na itong mga bukog. Lingkod na po balik. Kadiyot na ni. Second part. Gamay na lang. Gamay na lang.
Igutom na mo? Give me bisag 15 minutes. Madapa lagi. Tiwason gamay. Kaya aron maka panihapon pod mo. Ika-5, ika-4 nga kamatuoran nga kinahanglan natong dawaton. Slide please. Pain is always part of life. Ang mga kasakitan, tipik o kabahin sa atong kinabuhi. O di ganita makadawat nga kita masakitan, di ganita makadawat nga kita magatubang og mga suliran, di ka magmalinawon. Kay para nato, life is not worth living. Usa sa mga problema karon nga giatubang baya sa simbahan kay bawo mo mental health issues. Kinadaghanan ro mga batanon, there is an increasing number of young people committing suicide. In my parish alone, in our town, since I arrived there sa akong parokya, mga 8 na siguro gahikog. Unya most of the time, ang maghikog mga batanon, na matinga ka sa mga rason nga ilang hikugan kay dili angayan untang ihikog. Example, kay bawo na igahikog kay wa moon iyang laptop. Kay tuwa ko na dito mga salida niya sa iyang files. Na igahikog kay wa i-continue giundang sa iyang mama ang subscription sa Netflix. Pastilan mao man ay hikugan. Maghikog kay gibuagan og uyab. Gahikog kay wa mahatagaig birthday cake sa iyang birthday. Pastilan man kagkasayang sa kinabuhi. Karon magod niya nata sa kalibutan nga gitawag culture of instance. Piskay man maayo man pero og usahay di ta makahatag sa ato mga anak o kahigayunan nga makatilaw po sila sacrifice. Mo nang moabot ang panahon nga makatilaw sila gamay ang problema para nila murag gidatugan sila kalibutan. Mo I remind you, isip pare amahan sa kalag. Isip pare kamo dinhi mga mama, mga papa, mga lulo ug lula. Maayo naman sa mong pagkabutang itandi sa gagmay pata. Pero bisag maayo mong pagkabutang, teach your children ang kanang mga sacrifice nga ginagmay. Pahugasag plato. Papiluaan na ilang higdaanan. Paatimanan na imo mga tanaman. Sugua jud sila. Waman kumayon nga patay-patayon sila sugo. No. Kanang at least makatilaw ba sila nga kinabuhi dili sayon. Bisag og daghan mo washing machine, bisag daghan mo helpers, pangitayig paagi nga they will learn that life is hard. Kay mo na karon usa sa mga findings karon nga nung daghang mga batanon ang gahikog, di na sila agwantado kalisod. Kay kaluis Ginoo maayo naman putag pagkabutang. Pero ayaw gyud i-pampered tanan. Kaya nung makabati po silang ang kinabuhi dili sayon. Kita kamo mga edad-edaran ani di ba? Sa tong panahon lisod man gyud. Di naman po to mo balik. Og ang ato mga anak o mga apo pugso na to pa-adapt sa atong nagian. Di na mahimo. Di na mahimo mabuang na sila. Kaya atong panahon ato man tong panahon. Pragud sa una ako manananggot ba yahong papa? Ani ahong mama naragod sa bahay, plain housewife. Upat may kaigsuon pero kaluis Ginoo, duha man pumimpa, nakapahuman po sila duha ka pare. Nampo kay manghod nga pare. Bisa sa kalisod sa pila ra goy income og mananggiti kanang mamaliyag tuba ba. Manananggot, pila ra gud na. Sus kanumdum jud ko sa una. Mo ko eskwelahan, wise, uja moy bawon snacks. Manghangyo ra ko kay iskindi. Kagipon po tilihana. Na mo ingkit bitaw mo ingkit tag iskindi atong classmate. Nabutangan pa sa boundary no napay kumagko giatang ani niya. Kabot mo ana? Kabot mo ana? Nang iskindi wapay COVID gamay pamanta. So ana ra kama apa ako no nang kumagko aron madako kaon ng iskindi sa una. Karon hayahay to mga bata kanunay na ay milk tea. Kanunay na ay tapioca. Kanunay na ay sanang ubang pa ng mga bawang snacks, provided sila, maayugod sila. Pero
ipapil po nila nga di sayo ng kinabuhi, di sayo ni mangita kwarta. Sa una gani malipay gani ko magkakaog babulgam tong basuka. Kay kita kay namnom to. Kay namnom ni mana? Kailan mo basuka? Di babulgam ito. Mamaori rin tag-edad na. Abi kong tiguang na ko kay ninyo. Di basuka sa nang babulgam nga murag sabon ay group ito tanin ay patabang comics. Inikaon na to, lamian na dyan to makakaon ko babulgam nga basuka. Na muburot man to. Muburot o na inigbuto mo dong imong liog, imong tangkugo. Na luguro ni mo apil buling kanon og balik. Kanon og balik. Maghinumdum ito sa kagi sa una dita kay imagine na ingan ani bito taron. Niya tamis manghihapon ini kagabi ibutangan ng ilawom haligi. Pagkaugma kanon na po balik. Nasas gira usang simana ko tong basuka. Usang simana. Pero pinagi ato na form ko nakakataon sa kog value og kwarta. Life was so hard. Kini nga hawa ni di ni pakapining istoryahat, personal jo ning experience. Kay malagi kiniling natas ka pobrehon. Mutuomong madi when I was in grade 1, grade 2, mulaba pa ko dinugan sa akong mama. Kay wa pa mamauso sa una na mga napkin-napkin. Sa una sa bukid. Diyan muna mga sana sisters, mga modest. Diyan muna. Og reglahon na mong mama ka ng mga karaang kurtina, ibakbak. Tinuod ni. Mo ibutang ani-ani basta inikuha bay murag ihawg baka, hubuto na. Manglaba mi, kami akbata, manglaba mi atong dadon atong sapa. Dinugan sa mong mama. Pero it form us nakapapurma so to namo. Kana bang mamalmal so kag trabaho ba? Sos bali jod. Ingana lisuran ning kinabuhi nga kabos. Pero to some extent makatabang mga di ka maghikog. Kana bang ang ahong point ani nga kanang ato mga anak o mga apo di naman sila mahimong pare sa ato sa una. Pero tudloi po gamay sakripisyo. Ayaw ipagpakasayon tanan. Kay pain is always there. Life is hard. Life entails pain. Daghan tag mga hardships sa kinabuhi. Kaabot gani ko mutumog madi, believe me or not. Kaabot ko sa mga panahon sa amo sa bukid sa among lugar sa Bohol, wa pa mi CR. Among CR kanang kalutra compost pit ra gud. Nasawgan og tabla. Nanay duha ka buhoan ng tunga. O niya atura mi mo pungko. O niya mag-uwan mapunog tubig. O niya kalibang nimo abtikan nga na dito kay musaka man tong tubig og balik. Wa pa mauso ng bawol ka na. Ato mga CR karon kay piskay naman. CR gani isang kwarto mahimo ka magbasa. Nanay mga libro, nanay mga hanging plants. Sa una sa amo sa baryo kinaluuyan. Kaya mag-uwag kusog basta dali arat ta magkapaipli kay sakag tubig. Ano dali man mapunuan ang tunga ng buho. So kay numdog ko tagaan mohila ko sa una pa dong klase. Kay suguon pa man kong nanay. Kung na palwa o lubi, ipakahig tong hugaw ato kay napuno na. I-distribute sa isikakilig kinabahuan ka aso. Ano ni human wis na dadaan ang palwa di kay sugnod na itong nilungag. Sos, magpakapaka itong nilungag. Magpakapaka itong nilungag na igit. Siguro ito hingkaging ato. Pero nalipay na po ko hingagi ko ato. Kay makaligoon sa atong kinabuhi. Kamu din di ba? Kamu hingagi og mga pamilya sa bukid. Ang atong experience di man ta magmahay. Ako naka-develop ko ana, mo na nakapaligoon po na ho. Una ganin ako experience o kahadlo katong pagtuli na ho. Tuo mo pagtuli. Ako pagtuli na mo, why doktor man ang tuli sa amo? Why doktor? Kanang uban ani kay anesthesia naman. Kinasakitan katong kisa ba din hingi nakagig bukid nga kanang tuli pakang nga na mo ihom tuli kinasakitan bay dito nimo mahulagway ang kasakit day manunuli nimong nitiguwa nga diabetic nga ay antihos bitong lawom nga gabitay na lambo ani unya sus maputo maganing atuwa ni usao na matukaw maon ani magbaid og sundang hait
sus inighapak, kinasakitan jod. Di man kakalihok inighapak. Kay kinalaman itong matulid. Kay muliho ka, maputo itong uo. Magpari, nalamang ka kay wala naman. Saon man. Kinasakitan jod. Pero makabantay kag sus, painful na joy pain sa kinabuhi. Mga dawaton jud nato nga daghang mga panahon nga masakitan ta, manghilak ta, mahiubos ta. Wala bang nanas ka maturan? Mao bitaw ng istasyon sa cross, di ba? Na may stations of the cross diri, di ba? Sara ba ani station ato kanang stations of the cross, nya kada Biyernes o Kwaresma mag stations of the cross ta. Pagpahinumdom na nato ang mga kasakitan sa atong Ginoong Hesukristo, ato po na mga kasakitan. Kung ang atong Ginoong Hesukristo gihukasan sa iyang sinina, kapila man po tahukasi sa mga panahon nga gikuhaan tag dignidad. Kung ang atong Ginoong Hesukristo na hisukamod na tumba, kapila man po ta matumbas ginabuhi. Kung ang atong Ginoong Hesukristo gilubong, kapila man po ta ilubong. Kapila man ta magpakamatay alang sa uban. Daghan. So ang istasyon sa cross, ang mga dan sa cross nga nagian sa itong Ginoong Kristo, ato po ng kinabuhi. Amen? Dahil istorya sa katiguang nga istasyon sa cross. Niya, alas 3 ang istasyon sa cross sa ilang parokya, alas 4 nagtigulang hingabot. Nasuko ag pari kay mamugos man siya mag-istasyon sa cross na human naman. Iyan nagpari, di na ka nako pasigaag suga kay kas ka kurente. Agtigulang kay istasyon sa cross, ngit-ngit nagsiman siya rausa ng uli, nag-uban. Itanaw lang sa pari, natinghaag pari, kay dito magsugod ang tigulang sa ika-14th station. 14, 13, 12, 11, wakagwantag pari, pag ika-10th station, iyang gidool. Manang, kay bao ba ka? Serious ka ni mong pag-stations of the cross? Nganong nabali man adi ka magsugod first station, nganong 14th station makagasugod. Kalmarag tiguan ito, ay mauba day, Father, manto kay si Jesus gakaana mo kalagsik. Patay mo to primero. Nabuhi mo ni kalit. Asa na ito napitan o may istasyon sa cross mo, adyaw jog baliha. Ari jo sugod sa unang istasyon. Kaya ang dalan sa cross nagpahinumdom na sa atong mga dalan sa cross sa atong kinabuhi. Mga kasakitan, the cause of all suffering is desire. Ingon si Buddha sa Buddhism, ang relihiyon sa mga Chinese, ang makaingon ko nung nganong magantos ang tao ka ng daghantag pangandoy. The less your desires, the less your sufferings. Tanawa po dito mga pangandoy. O di pa makayang magpakadato adyaw sa lugsa. O di pa makaya nga mo abroad adyaw sa lugsa. O di pa makaya nga magbay mo piskay kayo nga bay o niya aircon nga septic tank, ayaw sa lugsa. Ayaw sa lugsa. Huwata ang paabot sa Ginoo. Huwata ang panahon nga ihatag sa Ginoo. Otherwise, we will suffer. According to the one of the noble truths of Buddhism. Pero wani magpasabot nga og ang kasakit apil sa tong kinabuhi, wani magpasabot nga di na po ka magmalipayon. Kaingon man si Pope Francis nga we have to be joyful in the midst of suffering kay God is with us. Wata pasagdi sa Ginoo. Amen? Next slide please. Mo ning giingon niya dinhi, no? Nay sakit nga ginganlan na sa tupapa og the disease of the funeral phase. Nga angay kuno natong likayan unsa maning disease, sakit. Kana kunong sakit sa mga Kristiyano nga bisag buhi pa ta, wa pa ta hayaa, latagaw pa ta ning atong kalibutan. Ang naong kuno nato mura nagnaong og minatay nga padung ilunod sa pantiyon. Lingian na inyong tapad. Tanawa sa na mura na malagnaog minatay. Smile lang gihapon. See miracles in life every day. Mo may meaning smile. See miracles in life every day. Mo na smile. Ayaw jo kalimot og smile. Kaya mura kuno taog, di ta mo smile, taliwa sa mga kasakitan. Mura kuno taog, na ay sakit, the disease of the funeral phase.
Of course, ang sa tupapa, tigulang naman si Pope karon, no? Gi-wheelchair na ginikita mo sa TV. Ang mga minatay sa una, hadlok man juputan ahon. Karon daghang mga minatay nga sa buhi pa batig naong pagkagihaya na nagwapo hinuon. No? No? Pagbalsamar, piskaya na manig naong bati, manig dagway sa una. Sa una sa among dapit sa Antikira, Bohol, gagmay pa mi, di man uso ng balsamar. Hadlok kayo ng mga nangamatay. Tanahon. Manggingangagod. Gaya nga na, why balsamar? Mga tiguan ka, kita mani, bukusan to nilagpan yung itom. Bukusan ka, matakom tong baba. Why suga? Kaya mga minatay, kaya hayahay naman kay, may mga buwak. Napay suga, it is image of the Sacred Heart of Jesus, ang katuyok-tuyok, sa una, wag, suga, ngit-ngit. Ang minatay sa una, butang gapas ng ilong. Mga kaya mo, ana, mata, dunggan. Ni kagabi hayaon magparit tong mga hulmigas, mga utitod at tumudong sa kamay o sa asukar o sa turta. Muna mga tiguang inigtungang gabi, inday, gigutong ko pakana kog turta, manglutaw tong utitod og suom nga gikan sa ilong sa namatay. The disease of the funeral phase. Paningkamot nga malikaya na nato. Next slide please. Next slide please. It takes 72 muscles to frown. It takes 14 muscles to smile. Kanadi ko nung magmugo, tamatod sa mga doctors, tinood ni nga findings. Kanadi ko nung mo smile ka, ang maggasto ni mo 14 muscles ra. Pero ayaw po ka-smile, ikaw ra usa. Kana gupong naay. O ikaw raw sa mga kinahanglan natin sa psychiatrist na kada bito magsigi kuno tag mugot, magsigi ta og kanang nay kasuko, 72 ka muscles kuno magasto nimo. Nya, og mo smile ka 14 only. So less stressful ang mo smile ka. Ang importante po na sa pari. Dai pari bitaw nga gisapot kag gipukaw kag gipahilog og masakiton. Gisapot ag pari bundak ag tel. Lakaw dito sa hospital, room 104. Pag ato dito, ablig pare, butang og anang nay oil sa hilog. Pax. Pag humani sa butang og oil sa kuan, buna or agtang sa masakiton kay, mura maghingkirig ag pasyente. Kirig, mura galisor o ginhawa. Di, kulbaan nagpare. Nangayo ag pasyente og papel og bulpen. Nakaingon nagpari og magamag last will. Kaya mura magpadung na mamatay. Ikitagaan niya papilog bulpen. Pagkatataw din tikig. Patay. Pagkaugma ang pare, po'y gamisa paglubong. Sa iyang wali, nakainunom siya nga, nahatag pa man sa pasyente ag papel. Nakainunom siya nga, gasuwat og last will. Na iyang gibasa during the homily. Sa funeral mass, a day after. Yung kinira bang namatay, ako'y gahilog ani gahapon, gabili ni last will, akong basahon, aron po ta makahinumdum niya. Pagbasa, ingon man nagsuwat, sa di na kayo maklaro, ingon nagsuwat sa pasyente, Father, gitumba ni mo ang hose akong oxygen, di ko kaginhawa. Maudeng namatay. Pastila. So, okay, no? Ikalima katapusan sa number 2. People are not loving and loyal all the time. Dili tanang tao mahigugmaon og matinud-anon kanimo sa tanang higayon. Ingon si Mother Teresa, some people come in our life as blessings, some people come in our life as lessons. Tanawan ninyong tapat, blessing na, lesson. Kanang di mo ilis og utang, blessing na, lesson. Kanang di mo tunong sa isang obligasyon, nga sige palibre sa kiyanan, di mo hatag pang gasolina, blessing na, lesson. Peace. Ingon niya na. Okay. In marriage, next slide please. In marriage, you cannot find a perfect husband. You cannot find a perfect wife. But if you will keep believing in each other, there will be plenty of perfect moments in your marriage. No?
Bisag daghantag pains, kisa bagay perfect husband ani wadya mo. Kisa bagay perfect wife ninyo wala. But you can have plenty of perfect moments. Nung bisag na yung mga pains na to, mga sufferings na to, stay joyful. Dahil mga tigulang bito magtiayon, gaipon, tigulang na inton siya, sa puto nag-asawa kayang bana, masakiton gi arthritis. Unya, sa puto ng asawa kay iyata ng trabaho. Ang bana, ang trabaho, tanaw rag TV o kaon. Usa ka adlaw ni ana nang labay tawag asawang tigulang dito sa ubos. Hingsinggit mayang banang bungol day. Sakara guri atong TV, ngano man ing salida usara man ka channel, litson manok gatuyok-tuyok. Alzheimer na mo isang bana. Hingsinggit agi asawa paghilom diha, maayo na kang tiguang nga kasigir kag tanaw TV ako manglaba pa ko, manghinlo pa ko, magpangita pa ko ipakaon nimo. Wa makadungog kay bana kay bungol lagi. Singgit bagday. Sakara ri atong cable ngano man ing ang salida usara magkabuklitson manok katuyok-tuyok. Digi saka niya pag adto ingon na sa o baka mabuang nga TV ba din microwave ba na imong gitanaw. Microwave to litson manok giinit ag litson manok kay og TV. Moabot na nato. Matiguang na ta. Pero pag malipayon lang gihapon. Mo nga makakita gani mo magtiayon nga tigulang nga holding hands, be happy. Kay exemplar na sila o paglahutay. Makakita mo madri nga tiguang na, unya madri gihapon, pag malipayon. Makakita mo pare nga tiguang, unay pare nga masay din sa San Roque nga tiguang, angay na yung ikalipay. Ihimplo na sila og kinabuhi nga hinglahutay, taliwa sa mga kasakit sa kinabuhi. Amen? Oh, pag malipayon. Kana bitaw magtiayon nga gakuyog nga di na kaila ng asawag saingan sa iyang bana. Kaya mo yun, asawa nga, Brad, kihiun ko, Brad. Yung po itong bana, labaw pong wana kaila, Sister, agaka ko. Wana kaila, gisay nga. Ikatulo o katapusan na ni. Diba? Mabalik na sa atong outline. Primero is, unsaon pagbaton o malinawon o malipayong kinabuhi, goodwill. Maayo nga kabubuton. Ikaduha, kinahanglang dawaton nato ang mga kamatuoran sa kinabuhi nga di nato ikalimod. Ang tanan na ay katapusan. Unya ang kinabuhi dili kanunay makiangayon. Dili tanang plano nato ang mahatagag katumanan. Ang kasakit apil sa atong pagpakabuhi ning kalibutana ug dili tanang higayon nga ang mga tao mahigugmaon og matinud-anon nato. Ikatulo og katapusan. Aron ka makapuyo og malinawon og malipayon nga kinabuhi, ipagpuyo og kinabuhi nga mapasalamaton. Be grateful to God. To say thank you is to think of you. Mo di kuno na. No, pag-ingon mo thank you Lord, I think of you Lord. Pag-ingon mo thank you my love, imong asawa, imong bana, I think of you. Gratitude. Ang mga tao nga mapasalamaton, mao na mga tao nga dali maka-appreciate sa blessing sa Ginoo. Kamantay mo, og di ka grateful sa Ginoo, di ka kakita sa imong blessings. Ang mga tao nga kanunay naay gratitude sa Ginoo, kanunay gina sila nga makahuna-huna nga tanan iyas Ginoo. Naay duha ka babag sa atong pagkamapasalamaton. Number 1, hapit na tamahuman. Envy, kasina. Ang tao gani nga kusog masina, kusog masuya, di ka kakita sa imong kaugalingong panalangin. Giyon sa pag-describe ni San Agustin ng envy, envy is sorrow over other people's good fortune and joy over other people's misfortune. Kung mag-uol na gani kayo mo silingan, kapitan nagbarko, mag-uol na gani ka, maglagot ka, envy na na. Pero balitaan nga ni ka, uy, ang kauban na ba nato sa kapilyaso, stage 3, breast cancer, Marie, magkano yung kana, hubag pa more. Envy na. Grat na envy. Second, next slide is greed. Greed. Sama ng greed, kahakog. Kahakog, kadaho. Unya,
Lisod ning ang tao maulipon sa kahakog. Nganuman, di na magkakapaambit sa usay na animo. Sa paglinog sa Bohol bitaw atong 2013, nangulikta mig used clothing, nay uban manghatag luoy kaayo. Why kaluoy? Pananglitan pag sort out na mo sa mga used clothing nga para biktima maglinog, kanang hinatag ikan sa uban, nay uban manghatag nga murag nang labay rag basura. Kanang manghatag bitaw kag di na mapahimuslan. For example, paghagpat na mo sa Social Action Center, nay nang hatag og short pants nga waya mo nay bilahan. Kaysa may musuot og short pants nga tiya mo nay bilahan. Bisan pag ako kalima ko linuga, di ko musuot og short pants sa way bilahan. Nayuban, manghatag used clothing kaya para biktima katalagman. Gihatag nila kaya mong mag-unsa wedding gown sa ilang ugangan nga dugay nang namatay. Nagalinya ko rin taon na dito gatulda kay nga nang linyag relief goods na magsuot kag Buddha sa kasal. Muyo mo tawag to'y nabuang atong aftershock sa linog kay gasuot og Buddha sa kasal. Ang hatag og way kaluoy. Ang tinuod nga mapasalamaton, di po ka magtinihik. Share your blessings. Share your blessing. Ako magmisa ko sa hantong karon man God og nay offer nga in kind, aho man ang hagpaton. Pilion ako ng ganahan ko. One time gamisa ko dito sa Dawis Bohol, gi-offeran kog dako kayong ubi. Kailan mo mag-ubi no? Kanang ubi nga violet gitawag man sa Bohol og kinampay dako murag nigo. Di ahong gisuot sa akong kwarto kay pagama na hong ubi jam o pagama na hong ice cream. Na nakalimot ra po ko kay daghan mo pagkaog pare. Daghan mo pagkaog pare, nakamo bitaw pinangga man ninyo mga pare. Usa ka gabi na gatuon ko ga gilok akong dunggan. Sa kini sa akong katriba, sus pagnanan o kay hingturok na ubi. Hingturok na sa akong kwarto, mamuturok man ning ubi sa wayuta. Sus pagturok akong gibadbad, gihatag sa kusinira, pirtig dyan sukuha sa kusinira. Nung tihika ko po kang paria ka, di marurok yung mga ubi, di man ihatag. Mauni, kung tinuod ta nga mangita o kinabuhi nga malipayon, be grateful to the Lord. Ayaw mahayi imong kinabuhi. Kay ang mga panalangin sa Ginoo gibahin-bahin na i-caption diha sa usa ka zoo no. Next slide please. Basaha katong exercise na punta sa mata. Sige, let's read this together. Sige. Ants do not have dreams because they never sleep. Pigs do not know sun and moon because they cannot raise their heads to look at the sky. Butterflies do not celebrate their birthdays because they will live for 47 days. See how God created us special. Just remember, while you're busy complaining about your situation, someone out there is wishing to be in your place. Learn not to complain. Ang mga amigas ko no, jamoy damgo. Kaya di man sila matuog. Kita ba di mo amigas gadagunlan, ang nagasuri-suroy, kasa sila mo higda. Wala. Kita na atay damgo. Ang mga baboy di makahangad, di sila naka-appreciate sa adlaw o sa bituon, di man sila makahangad. Kita ba di mo ang anay nga gahangad, gadungo ra man gyud na. Ang mga hulmiga, ang mga alibangbang, di ka na celebrate their birthdays. Nga naman, ang ilang lifespan is 47 days only. Less than 1 month. Niya kita, kapila naman mo ga birthday. Sus, kanindot sa kinabuhi. Mao nga ayaw pagmahay sa kinabuhi. Kamong wa maminyo ayaw mahayi ang kinabuhi. Usay kamura ra ba po mo ingon nga, Father, nabiyaan kog train. Or Father, gidi malas ko. Ayaw. Kaswerte anang way awata maminyo, way mangita nato. Sa mo higda ta ng punuan og kakao, way mo mangita nato. Nindot, tanang klase sa kinabuhi nindot, basta kay naa ka sa Ginoo. Mauni gitawag og shalom. Be at peace with everyone. Be at peace with yourselves. Be at peace with your families. Be at peace with the people in the community. Be at peace with the Lord.
And sa unsa ning paagiha makabot, pagbaton og maayong kabubuton. Dawata ang mga kamatuoran nga di nato ikalimod sa kinabuhi o ikatulo pagpuyog kinabuhi nga mapasalamaton. Daghang salamat og mayong gabi kaninyong tanan. God bless you. Mga igsoon, ako mananalag sa masibang pagpapalawan na gabay. Para ng seryo, alam mo kayo sa iyo mga panamig ang nakuha, ang nakuko. Huwag yung mga galan ng muli. Huwag ang ipagputo. Ikaw, Father, salamat kayo sa iyo mga input ka natin sa lesson. Ang tawag ng mga igsunan at ang EDC President Juan, at ang Finance Treasurer, si Barry Sabrino, si Pilipino, si Ma'am Lili Lloyd, for 2%. To us, to give to us a certificate of appreciation. Salamat, brother. So, ako i-present din kay Father Angelico. So, ako ba sa ako? Sa Robert Parish, so, certificate of appreciation is presented to Reverend Father Angelico for sharing his time to give an answer lesson sa Robert Parish given this 15th day of March 2024, signed Father State of the Parish. Mga igsoon na natin sa sila Papa, si Father, okay, thank you very much. Ako sa lahat mga kailangan sa mga papa. Seryo, salamat tayo usap. Ako na tuloy ang Salamat. God bless you. Puhon, kalugan. So, sa mga eksonan, salamat kayo sa iba pagkapo sa ating revolution. Kinakita, no? Ini ato na mati na sinabi, ato in ipasulong sa ato sa kasi na nato sa ating revolution na so, mga eksonan, paniyong-paniyong ka na, ako kapusulan ng revolution, sa kapusulan namin. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father,